Okay, and naka-live tayo. Standby for 2 minutes. Joy. Nak. Okay, so maayong udto kanatong tanan. O welcome sa Purok Kamatuuran. Live Defensor Boss Bilong. Kauban nga nagsaymol kas sa mga programa sa atong mga kanya-kanya mga defensor karong udto ha. Live kita sa pag-utingkay sa kamatuuran sa Seventh-day Adventist Church og live usab kita sa Lay Catholic Apostolic International nga organization no. So welcome sa Purok Kamatuuran Defensor Boss Bilong. Battle of the Defenders, July 4, 1:14 PM diri sa kuang relo. So good morning good afternoon sa tanan. So hinaot nga ang daghan ang atong mga naa karon nga nagtan-aw sa atong linya, nag-share na mo no, nag-like, tapos palihog og mention sa inyong mga kaila kay dili basta-basta ang atong mga debater karon no. Pero mga buutan ni silang tanan. Walay dili buutan diri sa Purok Kamatuuran. Okay? So ang tema nga ilang pagdebatihan karong udtuha mga kahigalaan. Patutunayan. Okay, sa asa to akong tema kadali. Patutunayan na ang Seventh-day Adventist Church
ay ang tunay na Katolikong Iglesia na itinatag ni Kristo sang-ayon sa Biblia at standard na referensya. So ang mutindog ana nga afirmatibo mga kahigalaan, ang atong amigo o respetado nga debatidor sa Seventh-day Adventist Church, usa ka debating team chief coordinator sa 3A Media, ug siya ang pagputingkay sa kamatuoran, Brother Jerry Laig. Ang atong igsuon usab nga negatibo karong udtuha, ang atong tinahod og amigo na defensor Katoliko, si Brother Sir R.J. Sino sa Lay Catholic Apologists International. So, kini ang inyong purok chairman sa purok kamatuoran, Brother Roland Pipes. Mag-moderator karong hapuna og tanan, gi-welcome tamong tanan sa maong programa. Pupuan ninyo unsa inyong pupuon karon, isulat ninyo unsa inyong isulat karon. Kay daghan tag mapupo karon nga kamatuoran mga kahigalaan. So akong gihangyo ang mga online viewers nato nga mohatag sa ilang komento. Pero katong mga komento lang nga mga Kristohanon ha. Katong dili Kristohanon, dili nako basahon, pasensya na. Okay, so religious debate man yung mga kahigalaan, busa kana lang mga Kristohanon nga atong mga atong pangbasahon rin dapat atong ikomento. So before sa tanan, ato unang itimbaya ang atong mga leaders sa atong simbahan to the CBCPR Catholic Bishop Conference of the Philippines o kasamtangang Arsobispo din sa Archdiocese of Davao, Most Reverend Romulo Valles Didi, sa among kura paroko diri sa Immaculata Concepcion Parish, Piña Plata, Island Garden, City of Samal, Reverend Father Romel Balilad, to the Spiritual Director, CFD National, Reverend Father Fran D. Villegas, sa atong tinahod na pari, nga usa ka defensor katoliko nga pari, host sa punto por punto, Reverend Father Darwin Gitgano, o sa atong tinahod nga CFD National President Sir Ryan Mihiliano, o sa iyang mga national organizer, National Board of Governors na sila Sir Hector Damaso o Dr. Ray Intela, to the CFLAM family or Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines headed by Sir Fernand Presillas, kauban ng iyang mga organizers, sila Brother John Jonah, sa national organizer, o sa iyang regional Luzon organizer, si Sir Denmar Santiago, Sir Noel Paisones sa Mindanao, o si Brother Alfredo Ngoho Jr. sa regional organizer, o sa atong mga kaigsuunan, sa 3A Media na sila Sir Hilaro Lopres, no, ang presidente sa 3A Media, o sa atong mga kaigsuunan sa CCM, sila headed by the head servant Sir Paul San Pablo Alima, o kaya mga kauban nga sila Brad Earl Sanchez, o sila Brother Junard Calbonero, to the SSPX or Society of St. Pius X family headed by sa atong tinahod nga pari, si Reverend Father Timothy Piper diha sa St. Joseph Priory, Buhangin, Davao City, o sa tibok pwersa sa Seventh-day Adventist Church, o sa tibok pwersa usab sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Welcome sa purok kamatuoran Defense Rebus Bilong Battle of the Defenders, July 4, 20 p.m. So ato nang patingugon ang atong mga defensor, mga kahigalaan, ang atong mga debaters, atong unahon ang affirmative. Brother Jerry, palihog ko sa imong pagtimbaya, bro. Okay, daghang salamat, bro. Salamat sa purok kamatuoran. O atong pasalamatan ang atong danang mga viewers kay di umpod maayong magsigipag debate way mananaw na to, no? May pay mga tulog daanon. O salamat sa ni RJ maayong hapon. O usab sa daan sa 3 Media among coach si Pastor Prince de Calares.
Pastor Kanyite, Hamoy, sa binding tanan nga ito nga mga kaubanan sa dedicated team, sila Duklaeg o Gaspar. O sab si Inyo, kauban ni Peter Pindon, kauban sa ni Julius o Jeffrey Renan o ni Sir Nestor. Tanan na to nga mga kaubanan nga naa sa gawas, sila ni Sister Maria Balog, Sister Jira, kauban usab nila Ma'am Alma, kauban nga Ma'am Susan, ato nga amiga bisag Catholic Pinder, pero ato gyapon nga mga amiga. Sa tanan nga nagtanaw karon, maayo-mayong hapon ginating tanan, mahinaot kami dinhi nga dili kami makapasakit sa inyo kun dili makahatag kami minsan. Thank you very much sa pag-tingkay sa kamaturan. Okay, daghang salamat Igsoong Jerry mo adto ta karon sa negative. Brother Sir RJ, palihog ko sa pagtimbaya Sir RJ. Okay, daghang salamat Brad Roland Pards, at the same time sa kong kaatbang Pastor Laik na maayong hapon kaninyo. Usab mayang hapon sa tanan nga nilimati ning ato ang tawag ini programa sa puro kami actually gilive pod nato ni karon na Bro Roland sa ato ang Lay Catholic Apologist page. Ug daghang usab ang mga naka-monitor karon ilabi na ang mga traditionalist tawag na faithful panguluhan ang tawag kanang biyahan sa Society of St. Pius X. Ipanguluhan ni Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of St. Pius X. Daghang salamat nagitagaan ko ni Gigayon ug mao pod niyang panahon nga first time from lockdown nahitabo na pod nga tawag na nag-engage sa pod tawag nag-engage sa tawag niining maong friendly online debate. Salamat again tayo po. Okay, daghang salamat kay Igsoong RJ, palihog ko regards kang Father Tim Bro RJ kung magkita mo. Ya gusto lang ako isulti sa tanang tibok membro sa LCA International na welcome anytime magpa-schedule sa puro kamatuoran, no? Dili lang ang inyong tinahod na Sir RJ Sino o kanang ubang sir diha na gusto mo engage og debate para ma-practice kay naapod ang 3A Media Muatbang ana sa kampo ni Brother Jerry Light. Okay, so itimbaya din nato ang atong mga sponsor din, no? Kaning mga naghatag og suporta sa puro kamatuoran, sila Ma'am Susan Patenyo Quebe, sila Ma'am Angie Patens diha sa Hong Kong, sila Ma'am Hani Ladringan, Bernardo Ladringan ug sila Ma'am Cristina, daghang salamat sa inyong suporta. Dito sa Middle East si Brother Alejandrino Erno o si Brother Jennifer Pagunsan o dirita sa Riyadh si Ma'am Alma Hagunos Rico o muadto kitag Japan si Brother Adjab Tras o si Crispin Lauroa o karon mo atong itimbaya usab si Brother GM diha sa Zamboanga del Sur. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Okay, so dili na ta magpadugay-dugay pa mga kigalaan kay uban nagpanikad nagpanilap og nagbasa na ang ilang mga kamot. Naggunit silang mga bullpen kay mo take note sa mga sitas o mga referensya nga ipanghatag sa itong mga speakers karon. So, formal tang abrihan, pinaagi sa pag-ampo, akong hangyoon ang atong affirmative Brother Jerry Laig sa paghatag og opening prayer. Bro Jerry? Okay, thank you very much Lord. Ikaw naghatag kanamo og panahon alang sa pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Pangangini ang tanan namo nga mga magtatanaw, mga viewers, o sa tanan namo nga mga sponsor, tanan nga mga kaabag nini nga tulumanon puro kamatuoran. O gusabo Dios panlangini matag usa kanamo. Do na kami nga inamigo nga pagdebate, paglantugi pinagi sa Biblia referensya. Salamat po Diyos, ikaw magpanalangin ka na mo, maghiusas gugma, magpasailoan kami sa munsala, sa ngalang Diyos. Amen. Okay, daghang salamat. Daghang salamat, Igsoong Jerry Laig sa imong pag-ampo. So karon mo adto ta karon sa pagbasa sa atong rules and regulation kay para ma-take note, no, kay basking mga debatidor na ni atong mga kauban, pero as part sa atong formal nga debate, kinahanglan nato nga basahon ang atong rules and regulation. So mga kaigalaan, ang tema nato karon patutunayan na ang Seventh-day Adventist Church ay isang tunay na katolikong iglesia na itinatag ni Kristo sang-ayon sa Biblia at standard na referensya.
So rule number 1, musubay sa tema dili mulikay sa issue. Tubot pasabot ani brother Jerry Laig, brother Sir RJ. Ang pangutana, cross examination, rebuttal o kining final stand or conclusion kinahanglan sa tema lang ta magdagandagan. Dili na ta mangliko sa tema lang ta. Number 2, tahuron ang moderator kung moingon ang moderator na ruling or moderator's time, kinahanglan ang mga speaker mo hilom para mo mahusay nato. Pero kung makadungog na gali mong objection sa inyong katbang, i-cater nato tanang objection diri, no? So basking nagtubag pa ka basta mo objection imong katbang, ato kanang i-cater niya, i-time post din nato. Number 3, ang tubag og pangutana dili mula pa sulod sa 1 ka minuto. Pero kung ang imong pagpangutana o pagtubag mubura, muhatag kitag mga tima ilhan. Unsa man na? Kung ang imong pangutana di kabot 1 ka minuto, musulti kag palihog tubaga ang akong pangutana. Kung ikaw ang mutubag, nga mubura imong tubag, musulti kag palihog. Maura na ang akong tubag, no? Para dili ta maghinulatay kay online manggod ni mura pud radyo ba. Number 4, categorical question should be answered first categorically. Ang mga pangutana nga kinahanglan tubagon og oo or dili, kinahanglan tubagon una og oo or dili. Kinahanglan tubagon og categorical, then naa kay 1 ka minuto nga mo explain sa imong categorical answer. Number 5, religious debate kini brother Jerry o brother RJ. Usa wala kitay atake personal. Atakihon lang ang mga argumento, mga fallacy nga nahimo sa estilo sa pagtubag o sa pagpangutana. Number 6, maka-record, maka-video, maka-live ang mga speakers, no? Ang mga debaters kitang tulo, maka-live kita, maka-record. Number 7, ang video o record, dili lang nato editon nga himuong katawanan kanang mawala na ang religious essence niini. Okay? Kung nana sa atong YouTube, nana sa atong Facebook, Instagram, etc., etc. So kinahanglan magpabilin ang religious debate niini. Number 8, tanang version sa Biblia pagkadawaton. Pwede 73 books, pwede 66 books. Basta standard nga ang Biblia, pero kung gituuhan kini nga bugos, fake or dili tinuod or wrong translation, kinahanglan ideklara nga mao na imong objection sa maong Biblia para atong mahiling. Number 9, kapag muingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Kinahanglan mo deklara ang moderator nga wala tubaga ang pangutana, una pa mo paingon sa laing pangutana. So take note mga kahilaan, muhatag og 3 warnings, no? 3 warnings lang akong 3 warnings lang akong ihatag ani. Tapos kaning rule number 9, konektado kini sa rule number 10. Kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema or sa topic. So maduso na to ang rule number 9 kung isubay kita sa rule number 10. Kinahanglan ang pangutana bahin sa tema or sa topic. Paliko na ko, matud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod nga katoliko nga iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og standard nga referensya. Number last na to nga kuan, number 11. Tanang standard nga referensya pagadawaton, pero subject for review. Kung gituuhan ang imong standard nga referensya dili tinuod, fake, retokado, bugos, etc., etc., nga dili nagkuan siya nga gituuhan nga dili, kinahanglan mahiling nato, ha? Naman tayo mga kamera, pwede nato kamerahan para makita pud nato. Pwede screenshot, no? Para ma-send nato. Pwede ka mga speaker, pwede kita mo gamit og screen sharing, ha? Atay screen share para ma-share po nato sa atong mga online viewers nato, no? Aduna kita 10 minutos nga constructive presentation, cross-examination by negative to affirmative, 10 minutes, then negative stand for 10 minutes, then another 10 minutes na constructive na cross-examination affirmative to negative. O kana ang first set. 5 minutes ang atong rebuttal, muuna ang affirmative. Then another cross-examination nga pagabuhaton sa negative. Then negative rebuttal, 5 minutes. Then another cross-examination during rebuttal for 5 minutes. Mao ka na itong second set. Pag humana na Brother Jerry o Brother RJ, manulod ang mga audience participation. So tanang mga audience na to, usulod sa atong programa, atong gusto mangutana sa atong mga speakers, tagaan na to sila katungod no nga mangutana, pero ang rules ani Brother RJ,
tanang kada audience naa sila tulo ka pangutana, pero ang rules ani all answer coming from you dapat respetuhon o dawaton walay objection gikan sa mga nag-apil-apil or mga audience ha. Kay busik ang uban mingon objection, dili ka pwede mo objection kay dili ikaw ang kadebate. Okay, so sa final stand na to 5 minutes lang. Muuna si Brother RJ, then last ang affirmative nga si Brother Jerry. Oscar Kilo bata Brother Jerry o Sir RJ. Okay, so na thumbs up og ni-noted si Brother RJ, walay problema na. So dili na ta magpadugay-dugay pa sa itong mga kahigalaan. Ato una ning mayong buntag, mayong hapon sa tanang mga speakers karon, mga banggiitan nga speakers. God bless sa inyong duha. Matod pa ni Ma'am Susan Pateño Cueve. Watching from Hong Kong, Ma'am Angie Patens, daghang salamat. PJ Quisio, watching from United Kingdom of General Santos City. Okay, daghang salamat. Brother Peter Pindon, daghang salamat. Og unya na lang ako nabasahon inyong mga komento, mga kagilaan kay muhatag na og 10 minutes na constructive presentation si Brother Jerry Laig. Hatag mo reaction kay atong basahon unya right after sa paghatag og 10 minutes na constructive presentation, no? Reaction ninyo. Ayaw mo hatag diri og mga dili gustuhanon kay dili na ko basahon. Okay? From the Seventh-day Adventist Church, Defensor Adventista, membro sa official sa 3A Media. Siya ang pagkutingkay sa kamaturan. Brother Jerry Laig for 10 minutes. Okay, thank you very much. So good parts. Yes, go ahead, bro. Okay. Ato pasalamatan mga kapaglaom, mga kaigsunan. Ang gihatag nga higayon alang kanato alang sa pag-utingkay sa kamatuoran. O gato na ibalaan niya ang tema mga higala nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga Katoliko tungod kay kini mulukop sa tibuok kalibutan kay ang mensahe sumalas Mateo 24:14 malukop na ni sa tibuok kalibutan. O siguro nang uban naglibog sila nga nganong nahimong Katoliko, dili kay nahimong Katoliko ang naghatag ini nga Katoliko mao ang Dios kay Dios Katoliko mga kaigsunan. Kay siya ang tagiya sa universo. Pero duha ka klaseng Katoliko, kahayag ug kangit-ngit. Mao na nga matud pa dire sa history sa The New Encyclopedia Britannica. Ayon din nga in the modern world, not only the Roman Catholic Church but also the Eastern Orthodox Church, the Anglican Church, and variety the national churches and minor sects claim to be Catholic. Do not necessarily the only true Catholic Church. Major Protestant churches also claim to be a part of a Catholic Universal Christian Church. That's the meaning of the term Catholic, and the claim of the Catholicity is conditioned by the theory of the nature and constitution of the church that is accepted. Mato pa dire mga kabaglaw, mga kaigsunan, dawaton mga kaigsunan, no? Ngano man, kay ang pulong Katolik gikan sa pulong universal, si bisan kinsa ang muklim niya na kung siya ang iyang mensahe malukop na sa kalibutan. Managingon sa buhat 9:31 nga malukopon mga kabaglaom, mga kaigsunan. Karon kay ang Dios, duha man ni ka klase no, nay ang Dios og maong kahayag og ang Yawa mga kaigsunan, sumalas Benedict 12:9 maglilimbong sa tibuok kalibutan. Katoliko gyapon ang Yawa. Muna nga ang Katolik sa sumalas Biblia duha ka klase, kahayag og kangitngit. Karon kung magisgot ta og kahayag, matud pa sa Efeso 5:8. Matud pa din nga, you are the child of light
Usa kuno mga igsoon, kita ang anak sa kahayag. Karon kay anak mas kahayag, unsa may meaning sa kahayag? Efeso 5:9. Adre sa English mga kaigsunan. Atong taga-agpagtagad, taga-antong pagtagad ni mga igala para makuha na to ang mga detalye. 8:9. For the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and the truth. Sa 8, for ye were sometimes darkness. Sa una kaniadto kangit-ngit kamo. Sa ito pa, Katolik nga kangit-ngit. But now are ye light of the Lord, o karon kahayag na kamo. Walk as children of light. Unsa man ang anak sa kahayag? For the fruit of the Spirit, 9, is in all goodness, maayo, righteousness and truth. Kining goodness, pagka maayo mga gigsunan, naana siya sa balaod, naana siya sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagkamatarong sumala sa Roma 2:13. Nga dili ang nagpakalinghog sa kasuguan mo'y matar, kundili ang nagatuman. Muna dia ang righteousness. Ang truth mga kaigsunan, kamaturan, Salmo 119 sa 119:142. Nga ang imong kasuguan, mao ang imong kamatuoran. Sa ito pa, klaro na kayo, kung magisgot nga tinuod mga igsoon, gisulti po na sa referensya sa Adventist Review, March 5, 1981, page 3, no, sa atong referensya. Ang usa sa presidente sa tibuok Adventist sa tibuok kalibutan. What did President Neil C. Wilson say in 1981 when happened? There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Adventist Review, 5 minutes. March 5, 1981, page 3. Wala ko magtumutumo, kundili na ako'y gibasa nga mga referensya o na po ko'y gibasa nga standard reference nga way gilabanan mao ang encyclopedia. The New Encyclopedia Britannica. Mao ni siya mga kaigsunan. Unya matud pa din nga Christian pwede maka-claim sa universal kun Catholic, kayang atong uban nga mga iglesia nag-claim manggihapon sila nga sa pulo nga Catholic. Mo na nga giklaro nato sa pag-ayo ni ata pabor sa kahayag nga Catholic. Kaya ang Catholic sumala sa Isaias 40:22, ang Dios mo'y naghimo sa tibuok nga kalibutan, malingin nga kalibutan. Karon malingin nga kalibutan. Karon Brad Jerry, nabutang man din na nga 7th day. Yes, kay ang naghimo sa kalibutan sa universal ang Dios, o ang Dios kapag laom ang iyang gibantayan ikapitong adlaw. Wa sa magbantay lain mga kabaglaom. Sumala sa ato nga mabasa. Mato padre, for the speak in the certain place of the 7th day of this wise, and God did rest the 7th day from all his works. Sa Dios ni. Ato pa kung gusto tang musunod kaniya naa sa Dios. For he that is entered into the rest, he also hath ceased from his own works as God did from his. Ano pa, musunod kita unsay paghunong sa atong mga buhat o kita magasunod sa pagpahulay diha sa Dios. Ato ang ato gisunod mga igsoon ang tagiya sa naghimo sa Katoliko, no? Sa universal. Mao na nga matawag nato the truly Catholic organization ay the Seventh-day Adventist. Kung mahimo na siya nga gitawag tinuod mga gigsunan nga organization, the universal, the truly Catholic, yes, matinuod na siya kay ngano man
ang mensahe ilukop sa tibuok kalibutan kon tibuok kanasuran. Sumala sa Lucas 24:46-47. Wala diya nga ang mensahe ilukop sa tibuok gikan sa Jerusalem. Muna nga pwede ta makaklaim Last 2 minutes. tinuod nga nalukop. 2 minutes. Okay. Thank you. Kung tinuod na lukop, dili na siya angay supakon mga kaigsunan. Kay ang atong argumento karon mao man nga tinuod ba nga ang Seventh-day Adventist nakalukop o universal na the truly Catholic organization, no? The truly Catholic organization. Doon na tayo nabasa mga kaigsunan, gibase na to sa Biblia o referensya nga pwede di ay mga kapaglao mga kaigsunan nga ato nga iglesia mahimo kini way makapugong makalukop kini sa tibuok universo. Way problema ang imong iglesia kung mulukop pod o tawag gyapon na nato nga Katolik, pero atong pamatud-an nga dili na siya sa kangit-ngit kun dili nasubay gyud ka sa kahayag nga mao ang Dios mga kaigsunan. Kami nagasubay man kay ang Dios nagpahulay mas kapito kay naa man na sa atong tema Seventh Day. Wala ta maglabag sa atong tema kay na ay Seventh Day Adventist ako kami na, no? Kami nang nagpaabot sa Ginoo. Pero kanang Seventh Day mo na among gibantayan mga kaigsunan. Mo na klaro kayo nga akong gipamatud-an. Mahinaot ko nga ang pangutana dili matibagbag sa akong gipamatud-an. Kaya ako may afirmatibo, kung unsay akong gipamatud-an, sundan niya mga kaigsunan, ili maghimo taglaing buho. Kay naaman na sa atong mga rules no nga dili ta mulabag o dili ta mogawa sa atong tema. Naa kita sa atong tema. Doon na ako'y gibasa mga kaigsunan nga the truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. According to Adventist Review, March 5, 1981, page 3. O sa kini ka basahon mga kaigsunan. Matawag ni sa standard reference kay gidawat ni sa mga Adventista. Kung dili dawaton suban, wala tayong problema. Kay para sa ako, standard ni, og naapunta encyclopedia. Okay, time. Okay, og bitingog na ang atong mahiwagang orasan mga kahigalaan. So, naaman sa atong mga rules no nga dili ta mulabag o dili ta mogawa sa atong tema. Naagita sa aton. Apil-apil na po ang akong mahiwagang monitor. Okay, so asa namang mute nami. Okay, so Brother RJ, relax lang sa ka og inom kag tubig diha Brother Jerry Laig. Mubasa una kitag mga komento no, mga reaksyon sa atong mga nagtan-aw karon matod pa ni Alvin Sanchez. Alvin, kumbati ikaw Jerry Laig, ang Dios nagpanalangin kanimo og mahimong magmadaugon ka sa gubat sa pagtuo sa kamatuoran matod pa ni Alvin Sanchez. Go Sir RG Sino, God bless, watching from Usami City, gikan kang Boni Bonox. Go Jerry Laig, padayon sa pagdepensa sa kamatuoran matod pa ni Jerlim. Panikad nako, matod pa ni Jennifer Pagunsan diha sa Saudi no. Tumba na po ni si Jerry. Sisyo kayo na imong kontra. Tumba na po na Jerry, baliktad yan. Tumba na po na Jerry, sisyo kayo na imong kontra. Matod pa ni Yasha Kisel. So nagkaedad na kita ni, hindi naman takaklaro. Ngano ang Katoliko, ngano nga nagkatoliko naman si Jerry Laig. Pabunyag sa Katoliko aron mahingpit na jud ka nga Katoliko matod pa ni Crisanto Pamot. Okay. Good afternoon sa lahat. God bless both and malinawan at maunawaan ninyo ang bawat salita na inyong bibitawan. Okay. Asa dayan sister oy. Sani? At sana bumalik kayo sa simbahang Katolika Romana. Sinet Modesto, daghang salamat sa imong sa imong komento. Maayong hapon brothers diri sa Ibo, Lapu-Lapu City, Junjun Laureto, daghang kayong salamat. Sumubasa ta sa ilalom. Tagbaw jud ni sila og panubag aron ka moingon na pud ni nga bugos. Okay, sige. Wala kastan. Okay.
Okay, mubasa taguban. Murag strategy ni Bro Laig wa kaya gitindog para bungkagon sa para bungkagon basig sa second stand atong tan-awon. Okay, nanay nagatang Sir RJ. Amen. Praise the Lord. Matod pa ni Josh Makiling Berha. Shout out kang Stalwart. Dili man na standard ang Adventist. Okay, so matod pa ni Stalwart, no? Ajab tres wa pa kabarog, brother. Nato isday nganong isday sila. Claim pa lang. Okay. Ajab trust. So mo proceed ta karon sa atong pagpangutana. Brother Sir RJ Sino from LCA International. Ready na ka mangutana igsoon? Yes, bro. Ready na kayo. Okay, andam naman ka Sir RJ Sino, paminawon ta from Lay Catholic Apologists International. Sir RJ Sino sa iyang pagpangutana. Ngayong hapon, Pastor. Ngayong hapon, Pastor. Ay, dili ko, Pastor Brad. Dili ko, Pastor. Dili, Pastor. Basig masayot ko ba? Dili ko, Pastor. Ngayong hapon. Ordinaryong membro lang ko, Brad RJ, no? Dili ko, Pastor, kay basin, no? Imo na kong ordinahan ba? Sige lang, okay. Brad lay tawag sa ako. Bro RJ, Brad lang. Kailan lang, Pastor. Okay, unang pangutana. Pili pang matuuran nga imuhang gi-prove karon pag imong tagka matuuran kinahanglan bang pribahan o dili na? Balika. Hinay kusgay imong tingog. Kay di mo maklaro. Actually kusog na akong tingog eh. Ang akong unang pangutana, ang kamatuuran ba pribahan ba o dili na? Bro Pards. Yes, bro. Di ko klaro siyang tingog. Yun. Okay. Dili man sa inyo, no? Klaro ang pangutana kay aton tubago na di man ako maklaro unsa na to pag tubaga na. Okay. Sige. Ipalit ko trade mo lang. Paki ano na lang bro RJ. Naka-time post na. Ako pangutana, ang kamatuuran ba kinahanglan ba pribahan o dili na pribahan? Kamatuuran na gud. Kinalang pribahan kay namay di mo tuo. Pribahan yun na siya. Salamat kayo. Namay 1 minute na ko. Ang kamaturan, pribahan na siya kay na di mo tuo. Pero ako lang mo basa, di na ko mo priba. Kay tuo naman ko niya ikaw kay di man ka mo tuo. Muna ang akong pribahan. Nga ang kamaturan, mao ni ang kamaturan ang gisulti. Na akini sa kabubuton sa Ginoo, sa balaod sa Ginoo, ang kamaturan. Muna nga ang nagtukod sa kamatuoran mao ang universo, mo nagbuhat sa universo. Muna ay akong pamahayag. Sunod pangutana. So, ang mo pasabot, kamatuoran nga imo hang gigunitan karon na sumala pa nimo giprebahan, nagadepende sa mga wala magtuo aron ka mo preba. Ano? Palihon lang ko pati sige, bro. Maglusod ta og tubagan ang di nato maklaro. Ang point na ko mao ni simple lang kaayo eh. Ingon nimo ang kamatuoran kinahanglan sang pribahan alang ni adtong mga dili mo tuo. So buot ipasabot adat ang kamatuoran nga imong gigunitan karon alang ni adtong mga dili mo tuo kay mo priba pa man ka. Okay, salamat. Yes, mo priba gyud na kay ang sao man nato pagpalutaw sa kamatuoran kun dili nato ipriba ngadto sa tawo nga dili mo tuo. Una nga, pahal lang siya. Pero ako lang, yes, objection. Isa pa, yan na po 1 minute. Okay. Na po 1 minute. Kadali lang bro, kaya objection. Yes, bro, Sir RJ. Ako ang gi-establish ang term na gigamit sa atong tema pag-ingon yang pamatud-an. Ang tinuod, bisan pa og motuo kag dili magpabili ng tinuod. So di na kinahanglan pa nimong pribahan, kitinuod na gud. Counter objection, Mr. Moderator? Yes, go ahead bro. Oh, okay. Matod pa kuno dili kuno angay proibahan kay kamatuoran na god. Karon kay ikigdebate mapud siya. Di, kung tinuod mo ta ka makigdebate. Ato pa, nagtuo kang di tinuod mo nang proibahan ato. Oh, wala klaro diya. Okay, moderator's time. Moderator's time. Kadali, moderator's time. Napakay nabilin nga oras, brother Jerry Laig, no? Napakay
45 seconds. Bro, Sir RJ, palihog ko balik sa imong pangutana, bro, kay para atong ipadayon og tubag ang iyang kuan kinagtubag man siya, bro. Sir, ano ba? Ano yang ako ang tawag anang punto eh. Simple lang ako ang punto. Pag ang kamatuuran, magpabilin yun ng kamatuuran regardless kung motuo kag sa dili. Kung pwedaan kanino ang usa ka butang, nagpasabot na di na kamatuuran, nag-establish pa ka sa kamatuuran. So ang akong question, simple lang ganina nga, tawag anang gilikoy-likoy ni Pastor og tubag eh. Kining gitawag og kamatuuran nga imuhang gisulti, pwedaan pa o dili na? Okay. Bro, Jerry? Tubag. Sige. Para nako sa ako di na pruibahan kay mutuo man ko. Pero kay naamay kaatbang nako mo nang akong gipruibahan. Nga kining kamaturan na as Biblia ang naghimo nini mao ang naghimo sa universo. Mao man ay akong topiko. Mo na nga kung magbalik-balik ka diha wala tay mahimo diha. Next question. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Ay na sig balik-balik diha kay. Di balik-balik kung yun ako nanimo kay diha umang kana-effect. Sunod pangutana. Balik-balik pipit. O magani natubag bagay ko na naipit mo. Simbahan Katoliko sumala sa kinakita nagtukod. Ano no? Hinaya sa nimong tingog oy. Kusgi na. Nakusog na akong tingog. Kining gitawag og simbahan Katoliko sa sumala sa tungtian na kinsa nagtukod. Ang Diyos mo gigat ano man ang Diyos mo gani nagtukod. The Truly Catholic Organization, the Seventh-day Adventist Church. Ang Diyos gid ana kay siya may magtutukod pero wa ta magdebate diha nga tukuron ang ato pruibahan nga ang Seventh-day Adventist tinuod bang Katoliko. Oh, ayo pagtibagbag sa pangutana. Ikaw may tawag ka nga tibagbag kasi pero magya akong pangutana. Sumala man sa to ang tawag anang tema ayon pakapili ang mga butang tagya kung gilito kung ako gilito. Okay, next question. Seryoso ra kay kada. Oh, sige. Okay. Sunod pangutana. Simple. Ate klaro kay. Next question. Simple Gigamit nimo ang mga setas. Gigamit nimo ang mga setas pag pray bakuno. Pag pray bakuno nga ang 70 Adventist mao ning Katolikong simbahan or Katolikong iglesia ang gitukod ni Kristo. Mabasa ba nimo sa mga setas nga imuhang gipangkutlo? Bisa ko sa lang kabo nga ang 70 Adventist mao ning matuod na Katolikong iglesia? Tubag. Ako nang mapamatudan. Dili na to mabasa litra po litra pero akong mapamatudan kay mo man ay pasalig nako pamatudan. Wa man ko gingon nga akong basahon. Akong pamatudan. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection time na to. 6 minutes and 54 seconds. Sige na mag-objection. Brother Arjing. Brother Arjing. Hindi gani. Gitubag na ako mong kategorikal. Ang rules, simple naman ang ato ang rules. O, klaro na tayo. Ato ang rules, nag-ingon nga, pag ang question categorical, it must be answered categorically. Ito ba lagi? Okay. Kadali lang. Sige bro. Sige Sir RJ. Okay. Kining gitawag og Iglesia Katolika, nagiingon nimo nga mao ng Seventh-day Adventist, ni gamit kag mga setas ug nibasa ka. Sumala sa mga setas nga imong gipangbasa, nakabasa ka ba? Nga ang Seventh-day Adventist mao ning Iglesia Katolika gitukod ni Kristo? Okay, moderator's time. Moderator's time, kadali lang ha. Sir RJ, basig wala ni mo nadunggan, ingon siya walay mabasa letra por letra. Okay. Naapa kay 50 seconds. Dali lang bro. Naapa kay 50 segundos, Brother Jerry. Padayon sa pagtubag na kategorikal, basig wala lang niya nadunggan. Go ahead. Okay, dili nato na mabasa letra po letra kay pamatud-an lagi. Okay, og ato ginanghugtan na parehas biyata kung mo pamatuod po ka di po na mabasa litra po litra kay lagi kuan man ta ng mga debatidor man ta kung pulong pamatudan na atay basahon sa Biblia pagpalig-on sa akong topiko dili kay ang litra po litra gibasahon kay kung mao nang mabasa ang litra po litra di sa Biblia kung pulong por pulong di na ka musukol na. Natubag ang pangutana, sunod pangutana.
So, next tawag anang question. Kining gitawag o gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kay wala man kay nabasa sa Biblia, admitido man kang okay nabasa. Okay. Kining gigamit nimo nga Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na apoy mabasa sa same na book na Encyclopedia Britannica, nga kanang Catholic Church before ang 1100 years, o sa rakapundok ang nagumitan na admitahon nimong pildi ka? Okay, Ikaw may pildi. Natay challenge question, kadali lang, Brother Jerry Lai. Mr. Moderator. Yes, bro. Ang pangutana pa na niya, Mr. Moderator. Dili na challenge question, yes, anong pangutana. Tubagon ako yung pangutana. Kung imo nang basahon, ikaw mapindi. Kung naghimo na magkag-imong tema. Kaya akong tema, 70 Adventist. Bro, moderator's time sa bro. Kadali bro, moderator's time bro. Kadali lang bro. Sir RJ? Sir Jerry, na siya conditional sa iyang pangutana mo na nga challenge question to. Okay, na siya condition. So, para mo proceed ta bro. Kadali sa Sir RJ, kadali sa. Na siya kwan dawaton ba nimo ang iyang challenge question kung naa siya mabasa before 1100. No? Kadali Sir RJ ha. Dawaton nimo Sir Jerry? Bro Jerry? Tubag, akong tubag, dili na siya pwedeng madawat kay gawas ko ng 70 Adventist, dili mong Katoliko, kana mo'y madawat. Kay mo man ay tema. Okay, Sir RJ, okay, yes. Hindi siya pwede. Lahi ang challenge question ay madawat. Okay. Sir RJ. Kadali lang. Sir RJ. Yes po. Dili ka na madawat. Yes sir. Ginalubag niya ang tema. Negative side ko, kinahanglan ko mga percent og ebidensya. Nga naman, as per tawag inang argumentation and debate, nagingon din while the burden of proof always remains on the affirmative side, on the main proposition, the burden of rebuttal shifts from side to side in the course to the debate. So ang buti pasabot, ang iyahang tawag ang gigamit nga ebidensya, mo provide og ebidensya, same na ebidensya, parehong ebidensya, Encyclopedia Britannica. Kung pananglitan na ako'y tawag anang mabasa, na kanang gitawag og Catholic Church sa sumala pa nimo pwedeng angkunon at bitahon nimo nga pildi ka niining mong debate. Okay, moderator's time. Sir RJ, next question na ta, dili niya dawaton ang challenge question. Next question na ta. Okay. Okay. 5 minutes and 46 seconds ang nabiling nga oras. Mr. Moderator. Yes, Objection. Go ahead. Nasa atong rules nga dili mo side comments, no? Ayaw pagingana. Pagbatulog maayong reglas pangatarungan. Moderator's time. Ayaw nang binato nga habit. Moderator's time. Di ko ganahan time. Diretso lang. Sir RJ, diretso na ta, sir. Iwasan na nato ang side comments. Yes, go ahead. Objection. Wala sa atong ang rules nga bawal ang mag-side comments except kung tawag anang maghatag kag personal attack. Tanawa ang rules. Pag wala man ibasa. Okay, so side comments ato ko si tinuod nga di mahadlok jud ka. Okay, moderator's time. Diretso proceed na ta, Sir RJ. Napatay taas ka oras 5 minutes and 46. Padayon sa pagpangutana. Next question. As far as standard references is concerned, kay tawag ining kamadawat. As far as standard reference is concerned, kining gitawag og Seventh-day Adventist, ang classification niya, Catholic or tawag ining Protestant? Sumala dire sa Adventist Review, March 5, 1981, page 3, Catholic, the truly Catholic Universal Organization, Seventh-day Adventist. Okay, objection, go ahead. Objection, Mr. Moderator. I am talking the evidence. Ang ebidensya nato is standard references. Adventist tawag anang letter nila. Dili man ang standard, kailangan man na. Okay. Nagtubag siya, Sir RJ, sa imong pangutana. No? Balikan na lang imong pangutana, Sir RJ. Naka-time post na 5 minutes and 18 seconds. Objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Counter objection. Yes, go ahead. Ako magay afirmatibo. Magsunod unta siya. No, ako'y afirmatibo. Dili siya mokuan sa mga standard nga gamito na mo. Standard man na mo. Og dili nimo, ako'y mahimo na, ma-stress ka. Muna nga ako ni gigamit kay standard na mo ni, na PPH ani.
Okay. Oh, So, basa mo kayo mong gusto. Ay, basa okay. din eh. Muna nga, mayroon na Protestant, ang Protestant, ay sa nag-object pa ko nung Okay, kadali lang Sir RJ ha. Okay, go ahead Sir Jerry. Go ahead, go ahead. Ay, pagsapa din ka maayo magdebatidor. Yan ha. Ang ako'y nagpamatuod. Unya, nagbasa ko din eh. Objection, Mr. Moderator. Kadali lang Sir. Yes. Nasapa man siya. Kadali lang Sir RJ. Paminahon sa nato Sir RJ. Object Sa dili ta magkasinabot. Sir. Okay, kadali lang. Involve na ako ang ruling. Sige sir, bawal ka ng imo na bawal ang tawag ka sa niya. Pagka man siya karon ang naghatag og adun argumento ba dominin. Okay. Moderator's time. Paminaw ta sa both side. Ihatag na ko si Maron Sir RJ. Sir Jerry, padayon bro Jerry. Okay. Ano man gud nagbasa na ko napil mga Protestant dire nga makaklaim yapon ang Protestant sa Katolik sa encyclopedia. Una, bisan ang Adventist Protestant, pero makaklaim gyapon siya sumala sa standard reference. Unya ang imong pangutana, dili makakuan ang Protestant. No, mabasa. Una, Mr. Moderator, nag-object ko. O sige. Yatag na ko nimo. Napakay nabilin nga 49 seconds bago na ko papatubagon. Sir RJ, imong counter objection? Okay, ang akong counter objection, Mr. Moderator, ang among topic is standard references. Ang buti pasabot, generally accepted truth. Libro nga gidawat sa tanan. Ang iyang gigamit nga referensya pag prueba ko nga kanang Sabadista, maunang tawag ang Iglesia Katolika, ang ilahang sulat katong Adventist tawag ang nga gawas nila nga mga sulat. So dili na madawat as per topic nato, dili pwedeng madawat ang Adventist letter nila nga naman kay we are preparing or we are presenting the standard references. So di na madawat, ibayas na. Okay, bro, Sir RJ, noted na Sir RJ no, pero as long as mo na iyang gikuan Sir RJ, ihatag na lang na sa imong rebuttal unya og negative stand as long as nagtubag siya para magpadayon ta. Okay, nakakay 49 seconds Sir Bro Jerry. Padayon sa pagtubag Bro Jerry. Okay, go ahead. Mga kaigsunan, ang Encyclopedia Britannica autor anak Katoliko gihapon. Mo na nga ayo pagingon nga kun ang autor Katoliko dili na pwede gamiton, ang autor Adventist di na pwede gamiton. Daghan ng mga debate na himo dinhi, nagamit sila og standard reference pero gigamit nila ang sulat ni Ellen G. White. Pero iba na daghang mga debate dinhi. Unya karon mo reklamo ka kay nabasa nako. Okay, yes, objection. Muna nga natubagang imong ay lagi sapaw. Muna nga diferensya nimo kay mo sapaw ka. Okay, go ahead. Moderator, sapaw. Go ahead. Kadali lang. Objection? Yes, go ahead. Kung iyang patanilang ang Encyclopedia Britannica na Katoliko ang author, nagpasabot ang Encyclopedia Britannica bias. Kabaluta nga ang mga encyclopedias puro na mga standard, walay gidapigan dili bias. Noted. Mr. Moderator, pwede badlungon na nga to ang kaatbang at dili pataka og istorya ba? Ngano man maulawan ta sa mga paghinuan na. Okay. Not kaning Sir RJ no, nagtubag siya sa iyong pangutana, nigamit lang siya sa iyang 1 minute nga kuan Sir RJ. So i-rebut lang na sir o gihatag lang na sa imong negative stand. Okay? Kaya basta nagtubag siya sa imong mga nangayo siya references, ihatag. So ipalihog lang kog rebut ana unya, okay? Nabilin nga 5 segundos Bro Jerry, ato na lang ng next question o kuon pa rin mo ng 5 segundos. Next na lang. Okay, next question. Object na Sir Jerry. Palang question. Okay. Asa na kan makakasa nga Encyclopedia Britannica Katoliko ang author? Encyclopedia Britannica ha? Wala ka masayod na. Ay, tubag ka. Maura po na nimo wala ta magdebate. Bisag akong pabinaw kay nagtubag ako na 1 minute. Di ba ka magbaton og may pamatasan? Sabi ako tawagan ng 1 minute po, di ba? 1 minute ang pangutana. Okay, moderator's time. Kadali lang. Kadali lang Sir RJ. So, sir,
kadali lang. Wala pa tumuhuman imong pangutana sa RJ? Wala pa. Okay, wala pa tumuhuman. Sige, karon na to. Umanaw sa RJ. Okay, umanaw. Manaman. Sige. Sige, Sir RJ. Ingon mo nga ang Encyclopedia Britannica, katog yung tawag anang pang gid mismo ha, libro gid mismo ha. Ang author is Simbahang Katolika. Tagae ko ng ebidensya, kay ikaw na resulti anak, ang burden of proof naman sa imo ha. Tagae kong ebidensya nga ang Encyclopedia Britannica, maong ang author anak Katoliko. Sige, ebidensya. Okay. Tubag, Mr. 1 minute. Moderator. Go ahead. Dili ko mohatag mo ebidensya, ikaw mo'y mususi. Kana, kay nga naman. Ikaw mo'y, tapon na po. Di ka gwanta. Okay. Napatay 1 Sige, minute. padayon. Ikaw may interesado, ana, ikaw mo'y magsusi. Kung tinuod ba ang akong gisulti og dili, kay wala man na sa atong topiko, pero akong gisulti, unya, interesado man ka. Okay, objection? Mo. Yes, go ahead. Sige, Kinahanglan Sige, ipatupad bro. ang pangutana ng moderator. Nga naman kay ang Okay. burden of proof naa sa affirmative side. Iya mang Okay. kilito nga ang Encyclopedia Britannica, Katoliko ang author, so i-provide niya karon ang ebidensya aron ma-justify katong Adventist letter. Sige, i-provide karong ebidensya. Obligado nga mo ang akong katong. Okay, moderator's time. Sir Bro Jerry, katong imong pag-ingon nga dili ka muhatag ato ba na sabton na wala kay mapakita or naa? Kinamang nangayo lang siya, Bro Jerry. Wala patay, wala. Bro, Okay. wala Okay. patay makapapakita. Okay. Pero nagsulti kong Katoliko, encyclopedia ang author ni 25 seconds. Bro Jerry, 25 Mura nga dili seconds ko ka na muhatag. Go ahead. 25 seconds. Dili go ahead. ko muhatag yan ha. Di man ko interesado, ana. Siya may interesado, susiyo niya. Kung tinuod bag dili, napamaysikan barog, o mapamatudan niya nga dili Katoliko, isulti niya. Una, di mo ko interesado kay akong tema, Seventh-day Adventist man. Dili man ang mga author. Pero akong gisulti niya, interesado man ka. Okay, time. Next question. Sunod bang na? Kanang Next lisod. question. Usa ka tubag nga Sa desperado. iyon, sa kanay mong pangtanaw. Ha? Usa ka desperadong tubag at madunggan daw, di ba? Kadili daw siya tawag anak interesado niya yung gamit. Next question. Sige, Next kanang lisod. question. Kining gitawag og pait na gani ka. President pagid nako. Sunod pangutana. Okay. Kining gitawag og Seventh-day Adventist na sumala pa nimo Protestant. Apil man sa tong topic ang Seventh-day Adventist. Pwede ba nimo isulti kung kinsa ang kinsang founder ani? Based sa standard differences. Pwede man ako masulti, pero wala man sa atong topiko nga isulti na to ang founder. Ang atong isulti dili nga mapamatutan na ko. Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Mr. Moderator. Objection, go ahead. Likoy ka eh. Likoy ka. Mr. Moderator, objection. Klaro naman na tayo, gigamit na to ang terminong Seventh-day Adventist. Correct. Gigamit na to ang pulong founder. So, ingon man siya nga ang tawag ang SDA, mo ang Katoliko, tanaw na to based sa standard references kung kinsa ang founder or founders aning Seventh-day Adventist. Kung di ka mutukan sa altino, okay, amahan sa bakat, ang yawa ba ya? So, itong Objection, Mr. Moderator. Kadali lang, Sir Jerry. Kinsa Okay, ang padayon. Counter founder objection. Yes, Counter kadali. objection. as far as standard references is concerned. Sige, Okay. kinsa? Okay, kadali lang na counter objection, Sir RJ. Bro, unsa tong counter objection? Ang counter objection, di ta mo labag sa topiko. Ang topiko na to, Seventh-day Adventist. May matuod niya ang topiko. Wala ta mag-debate nga kung kinsay founder. Kung surrender na ka sa nga ang Seventh-day Adventist Catholic, ari na putas founder. Simple ra magay na. Imo lang kung ngayon. Okay, moderator's time. Bro Jerry, i-grant na ko ang pangutana, Bro Jerry, kay gigamit niya ang as negative, nga gigamit niya ang pangutana pag-utingkay no sa kay duha man gud ni Katoliko, tinuod nga Katolik, Iglesia Katoliko ug Seventh-day Adventist mo na nga ni coach siya sa mga referensya.
So kung kana Standard, pagid standard. nga referensya, so kung mo na nga i-grant nako surgery ang iyang pangutana. So palihog lang kog tubag Bro Jerry, naa pa kay nabilin nga 55 seconds gikan pagsugod nimong tubag ganina. Go ahead, go ahead. Di ba nasa tontopiko? Ano mutana pa man siya? Nasa tontopiko nga si Kristo. Mutana pa man siya. Ang builder ana si Kristo. Ang nag-organize ana si Ellen G. White. Ya, nga no mga mukisi-kisi man ka. Nga ang builder ana si Kristo man. Okay. Oh. Katawar mo kahilaw. Unsa nga libro standard references nga ang builder sa Seventh-day Adventist si Kristo. Sige, prueba. Ihatag. Ansa challenge question na. Challenge question. Nalipo ko sa ito katbang. Okay, balik. Nawa, di ba gani si sa Seventh-day Adventist. Di ba kay inamigo bro? Di-organized lang ni Ellen Goodwhite. Ang ako pangutana, unsa nga standard na references, unsa nga encyclopedia, unsa nga tawag ini nga mga libro nga standard ha, nga nagsulti nga ang establisher ni anang maong Seventh-day Adventist mao si Ginoong Jesucristo. Sige. Mapamatud-an ako sa Biblia. Dili na ako bahatag nimo pero mabasa na ko dili. Okay, objection. Okay, kadali lang. Moderator's time. Kadali lang ha. Bro, okay, kadali lang bro. Ha. Surgery, referensya ang iyang gipangayo, pero Biblia imong ihatag. Standard na referensya iyang mga gipangayo, pero Biblia ang imong mahatag ato bang sabton na wala kay mapakita sa referensya, Biblia lang? Bro, ang Biblia usa ka dako nga referensya na. Pinakadako nga referensya. Mura na akong i-referensya. Kaya nga no. Objection ako. Okay, sige bro. Object ako. Nagpadulong na siya sa mga gitawag og founder. Wala na siya sa among topiko ha. Pero sundan niya po na nato. Ang akong mahatag niya nga kanang ikapito kaadlaw nga gitawag na mog 7th day, Dios gigatukod niya na. Kaya siya may nagpahuli ana Genesis 2. Siya gigatukod niya na. Mo na nga kung arita sa mga referensya sa sulat ni Ellen G. White, organizer siya dito, the Seventh-day Adventist Church, truly Catholic organization, gi-organize ni Ellen G. White sa iyang panahon. Buhat 9:31 kay dunay mga pagtukod sa mga iglesia. Okay. So ang mahatag lang mo. Kadali lang sir, bro Jerry, ang mahatag nimo bro Biblia. Biblical text. Biblia ra kay una man gyud ang Biblia, bro. Dili ko mahatag og referensya kay about na manggod na siya sa builder. Dili man sa Catholic. Okay, Sir RJ, wala siya mahatag sa referensya? Kadali lang. Mr. Moderator. Kadali lang sa RJ, patingugas ako ha. Wala siya mahatag sa standard na referensya. Biblia lang iyang mahatag. So, kaning last two questions na lang ta, Sir RJ. Kung dawaton nimo ang Biblia lang, kadali lang ha. Okay lang. Pero kung dili, mo proceed na lang tagwan. Kaya wala magiging mahatag na standard referensya. Biblia ramang yun. So, go ahead, Sir RJ. So, wala siya kabaro. Kaya among kadali lang sa Sir RJ. Kadali lang sa RJ ha. Ato lang isang at sa mga naminaw. Sir RJ, ato lang isang at sa mga 56 ka naminaw. Okay? Okay, last two questions, Sir RJ. Wala na tayo oras. Duha ka pangutanan na lang ako mahatag. Duha ka pangutanan na lang. Sige. Kining gitawag og Seventh-day Adventist sa sumala pa nimo gi-organize as far as standard references is concerned. Ang gigamit nga termino, gi-organize o siya ang founder? Objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Ipa-complete ang sa tema. Kaya natibag, nagsugod lagi sa tibag ba? Ipa-complete ang tema. Okay. I-complete. Yes, go ahead. Go ahead, counter objection. Wala po mugawa sa tema kay naata diya sa Seventh-day Adventist. Ato ang gikalkal kung kinsa ning Seventh-day Adventist.
Nya akong kaatbang naningkamot ang tawag likay ganina pa sige likay-likay. Nya bisag na ipit na likay gihapon ipit ka na. Okay. Counter objection, Mr. Bro RJ. Moderator. Okay, go ahead. Counter objection. Counter objection. Yes, go ahead. Akong ipasabot, ipakompleto ang namastima na to nga 70 Adventist ang matuod nga Katoliko. Kana mo yung ungaron pag-ayo. Mo na nga, nawala naman gud siya god. Mo na nga, ako siyang giingnan niya, ipakomplete ang timang. Kaya ang ato kung dibatihan nimo, tinuod bang Katoliko ang 70 Adventist o dili? Wa man ka mangutana na, di mo kakabalo mangutana na. Okay, moderator time. Okay. Sir RJ, kanang daghan pa kita pwede ipangutana Sir RJ. Nagpabiling duha gyapon Sir RJ. So, ato na lang kining likayan na nato gamay ang kuan nga mo focus ta sa founder. Dili lang ta sa ubang topic Sir RJ nga mahaom na to. Kay para sa duha ka pangutana Sir RJ. Yes. Ay na ako ang tawag anang question. Kay ganina dato sa iyang pagbalog iyahang ang giputol-putol. Kunya ka ako ang tana hindi niya puputol-putolon. Yes. Okay. Ang Seventh-day Adventist atong ang gikalkal o tinuod pagiging Katoliko. Kay pag nakita nato na ang Seventh-day Adventist gipugod dig mga kano, adili na mao simbahan Katolika. Correct. Sir RJ, napakay duha nagpabiling duha ka pangutana, padayon sa pagpangutana, padayon. Last two questions. Next question. Kini gitawag og Seventh-day Adventist, mao ba ning kini gipasakupan nimo karon mga Seventh-day Adventist sa giangkon nimong Katoliko? Mao ba ning natukod ni adtong 1863? Mao o dili? Dili mao. Dili na maong gitukod. Dili na maong paminaw, nagnapa ko sa kaminuto. Manganghading ka. Dili na mao. Kaya ang sa 1863, organize lang na. Mo nang Mateo 18, mo nang mga tao nagbantay og Sabado, Sabat, ikapitong adlaw. Diya na gibuild ni Kristo. 1863, gi-organize usa sa mga co-founder ana si Ellen G. White. O na diya. Wa di man gugad Adventist dagod mo na nga nasaag ka. Unya og na kay mabasa nga founder dili organize admi tahon ni mga tindi ka. Nadita tima na nga tindihon ng founder nga atong di makatolikohan. Naunsa naman kanina magkakabamutan na. Okay. Moderator. Okay lang. Sir RJ. Objection, Mr. Moderator. Yes, go ahead. Kadali Sir RJ. Yes, go ahead. Ako na nang gitubag, Mr. Moderator. Nga si Ellen G. White, founder, kaya pa man ang i-challenge. Founder si Ellen G. White, si Kristo may builder. Nga ano, iya pa mang inon nga mapili kon mabasa niya. Ang si Ellen G. White, founder. Wa mo ko sila kasabot unsa duha mo na klaseng founder. Founder nakakaplag og founder organizer. Okay, wala nga. Okay, moderator's time. Dili dawaton Sir RJ, no? Tama ba kay kanang challenge question mo gudto bro Jerry? Wala nga nagpabilin ang usa ka pangutana pa. Last one question, nag-steal one last question. Sir RJ, go ahead. Last one question. Ato na lang ang tawag anang isamarik, wa magyug kay na presentar yung ebidensya kay nagsigira kag lihay-lihay. Okay, direct question. 1 minute man diba, Mr. Moderator? 1 minute. Hello. Akong simpleng pangutana, agayan na lang ko, bisag usang katawag anang ebidensya na mabasa na kay inyo habe na pagtulunan na kung di mabasa di tinuod. Okay. So mabasa ba na kanang Biblia or tawag anang standard nga referensya? Mabasa letra for letra, explicit ha. Na kining gitawag og Seventh-day Adventist nga gitukod og mga kano, ulo ka mo kano, si Ellen G. White, si Joseph Bates o si James White, maunang tinuod ng Iglesia Katolikang gitukod ni Kristo. Sige, yatag. 1 minute, go ahead. Okay, there is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. O, na kinabasa. Karon ako i-emphasize. Emphasize na ko, napay 1 minute. Ay napagtingin-tingin. Yes, objection.
Go ahead, objection. Go ahead. Para dili mahulog na nagnanglingla akong kaatbang isut ito sa reference. Standard to? Okay, Duha na di na pwede magkapangutana. Okay, Lason na pangutana niya. kadali lang Bro Jerry. Nag-objection man siya Bro Jerry no, nang na siya gamito na ang i-rule na to ang 11 nga last one na to. Gihiling lang niya Bro Jerry ang imong referensya. Unsa nga libro na Bro Jerry? Kinsa ang author or Adventist Review ni bro. Author si Ted Wilson. Okay, nakay nabilin nga oras. Nakay nabilin nga 40 seconds padayon go Bro Jerry, go ahead. Okay. Di man siya makakuan kay ginagamit man ginis puro kamaturan gining gasulat ni Ellen G. White. Bisag nagkuan may standard reference. Kaya ang ubang mga Catholic faith defender giisip nila na standard reference kay gigamit nila. Ikaw ra may mag-isip ni ana kay lagi lugi ka kung akong basahon. Mo nang giklaro gyud nako nga there is another universal and truly Catholic organization kasi nag-organize ni si Ellen G. White. Dito pa ni sukad pa sa una no. Sukad pa sa una natay istorya ana. Kasukad pa na sa una ginalutos na ang mga Sabbath keepers hangtod nga. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. Og sa tanang tubag nimo nga mainit nga tubag gikan sa nagbukal-bukal nga mga pangutana gikan kang Sir R.J. Sino sa Lay Catholic Apologists International. Okay, bago na ko ihatag ang 10 minutos nimo Sir R.J. inom sa kag tubig. Og ikaw po, Brother Jerry, mubasa una kitag mga komento. Patol pa ni Jennifer Pacunsan, kinsa ka naghatag og katungod kay Ellen G. White. Angkon man siya ning SDA. Patol pa ni Richard May Sarco Pael. Dawata good ang challenge Bro Jerry, ganina nga dawata ang iyang kapildihan kay para makaproceed about pagka-founder ni Mrs. Ellen White. Okay. Makapahimuot founder, organizer, o founder nakakaplag matod pa ni PJ question. Debatidor ka, okay. So, shout out kay Roseman Sino, okay. Na yabag na, duha ka klaseng founder, matod pa ni Stalwart. Okay, sapaw na sad, matod pa ni Mary Jane Bunggalan Villamino Cabrera. Naunsan naman ni, oy, mas daghan ang objection kaysa pangutana og tubag. Paayo na lang gani, butan kayo ang moderator, bisan sige sapaw si Sino, wa niya timahay ni debate. Okay, so nagyapon tayo kuhan bro, no, nagyapon tayo mga pagsulti, pero dili man nato mapugnan ang mga speakers mo sapaw kay wala ta nasayon sa ilang mga una-una. Okay, so patod pa ni Richard May Pael, makatawag ko sa mga RCC kay tinigib ang katawanan. Okay, sarap. Yawan tinigib. Pwede dili na lang tinigbas. Patod pa ni Jennifer Pacunsan, patay karon sa stand ni Sir RJ. Yag-yag jug karon. Okay. Matod pa ni Alvin Sanchez, ingon anak mana RCC. Mawad-an sa maayong pamatasan. Matod pa ni Alvin Sanchez. Okay, so daghan kayo inyong mga komento. Dili na ko mapas. Basahon ako unya ang inyong mga reaksyon ha. Paghuman sa 10 minutes ni Sir RJ Sino from the Lay Catholic Apologists International. Muhatag siyang 10 minutos nga negative stand. Sir RJ Sino. Daghang kayong salamat Mr. Moderator og sa ato ang tawag ining kaatbang from Seventh-day Adventist. Nakatawalan ko kay wa ko magdahom nga ang akong kaatbang dili kabalo mo identify unsay standard ug unsay dili. Ikaduha. Okay, kadali ha kay murag nawala ang signal ni bro RJ. Ana. Bro, okay. Ay, balik na ko sa 10 minutes. Balik sige. bro, balik yun sa sugod. Okay. Sige. Ang nahitabo man god kining ato ang debate karon nagtuo pa kung kaatbang makapresenta og maayong ebidensya. Pero ang problema, instead of ebidensya ang iyang ipresentar, putos naman noon sa bulad ang iyang gihatag except atong Encyclopedia Britannica.
Kanya ang katawanan pa yun, kay iyang gi-allege nga ang Encyclopedia Britannica is ang author, ang tawag ining Katoliko, usa na kada kung baka, dili na matawag na standard reference kung na ay bias ka ng maong libro, ha? Langawo na. Langawo ng libro, ha? Remember nga ang standard reference, mauna ang nag-gather sa tanang mga evidences o ang ilang statement, mauna ang conclusion sa tanang mga ebidensya nga ilang gipang-gather na kung saman nga ang Seventh-day Adventist dili in taon na sumpahang Katoliko, oy, buot-buot naman in taon mo, oy. Ang Seventh-day Adventist gitukod og mga kano nga gikan gikan kang William Miller. Maapita nga kung ato ang tanawan ang standard references, Larousse, Just Reference Encyclopedia, kining Phillips Encyclopedia, Britannica Encyclopedia Concise, makita nato nga ilang gipresenta nga kining maong gitawag og Seventh-day Adventist, dili ni mahimong Katoliko nga gitukod nig mga kano. So kining gipasakupan sa kong kaatbang nga tawag ining Seventh-day Adventist, stateside ni, dili ni gikag Jerusalem. Nya sa iya bayang pamahayag ganina, ang amahan sa bakat mo ang yawa, duha ang Katoliko, katong Katolikos kahayag o Katolikos kangitngit. Ang Katolikos kangitngit mao na ang tawag anang kining kanang tawag anang naghimo sa pagpangilan sa tibuok kalibutan. Tanawa giunsa pagpanglingla sa ato ang kaatbang. Ang iyang rason puro lang non sequitur. Kung tawag anang sa reglamento pasaluhika, it does not follow. Wala nagpasabot nga naghimo mo og nagsunod mo sa adlaw ipapahulay kamo na tong Katolikong iglesia nga sumala panimo og imong gitukuhan gitukod ni Kristo. Nanuman kadaghag mga pundok, mga sekta nga nagsunod og adlaw ipapahulay dili man to Seventh-day Adventist, sabot nang dito Katoliko. Og dakong prueba ni ana nga ang maong tawag og libro, for example, the World Book Encyclopedia, gi-classify ang Seventh-day Adventist nga protestante, dili Katoliko. Ngano man kay ang Katoliko na ani na nag-iya anang pulong nga o gigamit ka na sa usa ka Katoliko po dili sa Batista. Kay ang sa Batista murag bunga ra man gud pud na sa ilang kahiubos kang William Miller. Kung anas kahiubos nila kang tawag anang William Miller bang nagtagna-tagna nga mobalik si Kristo nya pagkahuman wa di ay so nibuak sila. Nagtukod sila ilang kaugalingong gitawag og pundok. Kunya pagkahuman karon ang kuno nga mao nang iglesia Katolika, wala hira in taon musduyan, kulang pag-istabyo. Ang Biblia si Kristo nagtukod, I will build my church. Pag imo nagtukuron ko ang akong simbahan na sa strong determination sa paggamit niya sa term nga will. Ang buti pasabot diha dayon na ana ang iyang iglesia. Kung naa ng iglesia mo adto gitawag sa Catholic nga naman kay na ay Catholic in time. Na ay tawag anang unity of faith. Kunya kung tinuod ang Sabadista nga mao ning Katolikong iglesia, ganun gawatak-watak man mo karon. Third argument na to mga higalag may gisuon ingon niya nga nagawas daw kuno sa may sa tawag kanang amo ang topic. Mga higalag may gisuon normal sa debatidor kalkalon ang matag termino ay nasitkat man ang ako ang kaatbang wa man sa kabarog wa sa kabarog sa tema nga iyahang gipamatutan at the same time wala pud nagidefine ang trabaho sa affirmative side ang pag-define sa topic nga iyahang gipresent unya nabaliktad na ang burden of proof na nasa kung wala na sa iyaha. So karon nigamit siya niiling maong gitawag og pining mga sita sa Biblia wala man sa amo ang topic. Ang pagsunod, ang among topic explicit refer to the institution nga nag-exist from the time of Christ until now. Mo bito gigamitan og definite article da. Ha? Klaro man ang kayo dito. Kamatutan niya nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo. So wala ta nag-refer 5 minutes. So, 5 minutes. Refer of teaching, noted bro. Wala man ta mag-refer of teaching. Katong imong gipanggamit nga mga dokumento katong naa sa Biblia, dili tumupasar. Ngano man wa man ta mag-isog teaching, nag-refer man tong term nga Iglesia Katolika og Seventh-day Adventist sa institusyon mo bitaw imong giangkon. Giangkon sa kung kaatbang pero wa gyud in taon kabarog. Wala nangutana ko unsa nga standard references dili kahatag.
Pagkahuman kinsang puto dili pud katag ang iyang inong gihatag katong putos tos bulan katong ilahang tawag anang practice review nila nga klaro man kaayo nga dako kaayong bias. Ako magamit og dokumento katolika except sa mga standard references o ang mga tao lang ang wala makatungtong og eskwelahan nga dili magka-identify unsay standard ug dili standard. Wala tingala ko sa kaatbang kung ang dili magka-identify. Then ikaapat na punto sa pag-classify sa kining standard references sa pag-classify nga Protestant in nature o Protestant denomination or sect ang Seventh-day Adventist. So palpak lang dili na mo hapon sa pagkakatoliko. Kaya ang iya ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem. Kunya kana sikta nimbuto lang dito sa Battle Creek, Michigan. Ni atong 1863. Ha? So dili gyud mo pasar. Dili gyud tawag anang madawat ang usa ka butang nga iyang gipamatudan. Mabatan ko sa first na ko nga pangutana kini pang kamatuoran, pamatud-an pa ba ni o dili na. Iyang tawag anang tubag ingon niya nga pamatud-an pa alam ni adtong wala mo tuo dili oy. Ang kamatuoran bisag mo tuo kag sa dili makadili ng kamatuoran ug di na kinahanglan pamatud-an. Kamatuoran na gud, the fact na nagpamatuod ka sa butang na imong giangkon, nagpasabot kana ang imong gipamaturan wala pa na gabarog isip mo sa kadakong kamatuoran. Kay wala pa man kabarog isip mo sa kadakong kamatuoran, nagpasabot na ang kanang imong pagtawag ining pag-angkon usa lang ka murag silbi kanang argumento ba nga naara sa hangin. Mabataw nga di kahatag og referensya, dili makahatag og ebidensya. Gigamit niya ang Encyclopedia Britannica nga pwede daw maangkon after 11th century. Daghanag ng angkon. Pero kung ato ang tan-awon before 11th century, according to the Book of Knowledge, ato ang tawag ini nga basahon kay para basig makaingon niya sa pastor wala ko gibasa ang kuan. Wala ko gibasa ang maong gitawag og libro na niya. Naa sa Book of Knowledge page ato ang tawag ining tan-awon para makasiguro ta. Mas maayo magyud nga ato ang basahon ang tawag ining dokumento para mataparehan pastikuan ano sa pastor. The Book of Knowledge volume ini lagi libro volume 6. Last 2 minutes. 426. Until the 11th century, all Christendom was united in the one Catholic Church as founded by the apostles. Ang buot ipasabot, existido na ang Catholic Church na gitukod sa mga apostoles bisan pa naabot sa 11th century. Paggikan sa 11th century after atong tawag anang Great Schism, ang nahitabo naghanap ng debate sa alang Katoliko. Mabato nang tanan ko niya, katong pulong Katoliko, katong tawag anang iyang giangkon na pulong Katoliko, kinsa may asa man tugikan di man sa katuban. So buot ipasabot, kining maong tawag anang debatiha, makita nato mga tuang gitawag ko kaatbang wala ka barog, wala ka pabarog sa iyang tema unya ang iyang argumento puro silang non sequitur. Fallacy of non sequitur na ay mga konklusyon nga dili mohaog sa ebidensya. Unsa may giingon sa Latin maxim sa pangatarungan, contra factum non valid argumentum, na ang pamahayag ang argumento nga dili gani mohaom sa mga ebidensya o mga kamatuoran kanang maong klaseng pamahayag dili ka na dawaton o dili ka na mubarog. Sa samang pagkaagi, ang iyang pag-angkon na puno, suko kasalanan ng simbahan Katolika, kunya pagkahuman karon ilan ang giangkon. Nya pagkahuman pag-angkon wa pag yung kabarog. Kung saan mo pagbarog, musupak man sila ang mga standard references, musupak man sila ang mga non-biased books. So wala kabarog, wala katindog, ang bote pasabot, dili sa wala sa nagmalampuso ni ining maong gitawag kong debatiha. Mabataw sa pagpangutana sa cross-examination, ligoy ang tubag. Yung pagkahuman, naapay mga tubag na kaimong ko, tinupagan maghapit yung debatidor. So, manako Mr. Moderator, maandam na ko madawat sa pangutana sa mga katbang. Okay, so naa pa kay 15 segundos nga nabilin Bro RJ. Ato lang i-wave na ni Bro RJ. Yes. Okay, so i-wave na sa atong negative. Mao kato ang naghatag sa iyang negative stand karong hapuna from the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino.
So mo proceed ta karon bago ta mo kuan at mubasa una tag mga komento no. Matod okay, dili lang ako ni basahon ni mga tinubagay ha. Biblia ang sundon mo, matod pa ni Juliet Istulan. Ang yawa amahan sa mga bakakon, ang yawa nga bakakon wala nagdagatuman sa adlawng Sabado nga igpapahulay maunay bakakon. Matod pa ni Tingog sa kamatuoran o ni Brother Mitchell Bindilio. Okay, kadali ha. Inuod, okay, kanil tubag ni, kadali. Kadali ha, sumubasa tag mga, okay, putos sa bulat, matod pa ni Jennifer Pagunsan. Okay. Bro, na magag-Saudi bro, basig muli kag Pilipinas niya, kung naay bulat niya, bro, gusto nyo kumutilaw, unsay kanang bulat nga, ikag laing nasod ba? Kung tamis ba lahat, diri sa ito, parat, banggod ba? Okay. Paminaw mo mga stay kay maandam na kumidawat sa mga tato. Dali, nitingog ang akong. Kaya kung okay. So saba. Naay mabasa pero wala na sabti. Kay si Sok Fernandez mismo miangkon nga ang pulong Katolik alang sa tanang nagadagtoo ni Kristo. Og sa reference the word Catholic refer to all Christian institution, matod pa ni Tingog sa kamatuoran. Kuhaay mong silya, bro, Jerry Laig, aron makabarog ka, matod pa ni Eduardo Eramil Julian. Okay, so mubasa ta sa uban. RCC, paningkamot gyud og, okay, dili lang ko mubasa nagpadayon ha. Richard May Sarco Pael. Okay. Sige, klaro na bro, kay murag Gigi na gyud ni nga debate, matod pa ni Richard May Sarco Pael. Okay, so daghang salamat sa inyong mga komento mga kagilaan. Brother Jerry Laig, bro, ready na bro? Okay bro, ready na bro. Kalihog ko sa imong camera bro. Nag-charge ko bro, di na ko mo ko gitakilid. Okay. Nalubat. Okay. Sige. So mo takilid lang ha. Okay rag takilid bro. Sige. Okay na bro. I-authoritate lang bro. Okay na, wala man ka nagtakilid, basta i-authoritate lang. Okay na bro. Okay. No, so from the Seventh-day Adventist Church o sa ka-Defensor Adventista, ang pagutingkay sa kamatuuran, Brother Jerry Laig. Ang unang pangutana. Nasayod ka ba nga ang pulong Katoliko Universal sumala sa encyclopedia nga pwede i-claim sa tanan nga mga Christian? Nasayod ka niya na wala? Tubag. Ang akong nasayran sumala pa sa encyclopedia Britannica. Tubag na ko? Sige, tubag. Yes, bro. Categorical, bro. Lagi. Ang akong tawag anang nasayran nga sumala pa sa Encyclopedia Britannica before 11th century, usa lang kabuok pundok naghupot sa Katoliko. After 11th century, daghan na nag-angkon man na nag-claim mo. Objection, Mr. Moderator, ipatubag sa ang categorical. Okay, moderator's time. Rule number 4, naatay categorical. Nasayod ba o wala bro? Sir RJ, naapa kayo nabilin nga 30 seconds sa imong 1 minute? Go ahead. Bro Roland. Ang akong tawag anang tubag gigamit na ko ang rhetorical answer. Ang ako ang gigamit ni answer ko sa yes or no rhetorically. Mo to masabtan nimo nasayod wala. Ang akong ako nang gikumpleto gikulang man gunya. Ang akong nasayran balik ko na ang akong nasayran before 11th century. There is only one church na naghupot sa terminong Katoliko. Onya, after 11th century, daghan ng mga nag-angkon, apil mo. Okay, moderator's time. Bro, iya lang klarohon bro, kung nasayran ba daw nimo wala. Mao na yang ang categorical lang bro. Napakay 30 seconds bro. Napakay 30 seconds. Okay? Napakay 30 seconds? Bro, RJ? Yes, napakay 30 seconds bro. Categorical na bro. Sir, wag mo ganyan masabti sa kung kaat. Sa debate, every categorical question, not necessarily you have to answer yes or no. Na ang pag-answer sa yes or no, nagigamit ang rhetorical answer,
Pero masabtan nimo nga nitupag sa yes or no. Wala ba ako? Yes, bro. Basa man ta aning Correct. kining judge argumentation and Correct, debate. correct. So kinahanglan ako tubagon. Ako ang gitubag, ako ang klaro. Kay dili ba kompleto? Okay. Ma-consider na to na ka yes, bro. Bro RJ, para klaro lang sa imong kaatbang. Yes sir, kung nasabtan niya. Okay, go ahead. Napakay 30 seconds. Labilin, bro. RJ, kung gusto mo pa dayon. Okay, kung nasabtan sa akong kaatbang, ang rhetorical answer sa categorical question, masabtan niya. Nga ni o ba ko o ni dili ba ko. Nga naman, ako alang giklaro, ako alang kanang gipasihag ba ang mga butang nga gustong tabunan sa akong kaatbang. E di pero man sa pag-angkon, kung to lang mo mag-angkon. Nagiingon nga, to, kung to, kining gitawag ingon nga, ang pag-angkon o pagpamatuod, duha na ka managlahing butang. So, kung to bang tawag Okay, time. angkon, Next question. Next question. Ato pa, nasayod siya. Sunod pangutana. Kay nasayod man ka, nga pwede i-claim sa mga protestante o ban pang mga Christian ang pulong Katolik. Ang pangutana, kung nasayod ka, nganong isupak pa man ka nga nasayod naman ka? Tubag. Wala nang pwede supak sa inyong pag-claim. Ang atong wag kay gisupak gisupak. ang inyong pag-affirm. Tayo ha? Lahi ng gitawag og pag-claim, lahi po ng pag-affirm. Bataha, wala nasawa na anang definition anang claim o kanang affirm. Sa ato ang debate, imuhang gi-affirm, wala ka lang ka nag-claim. Sa tawag anang referensya, nag-claim. Nanong ilahamang gi-claim, kaya dili man sila tinuod. Ikaw, gawas ka nag-claim, imuha tag yung gi-affirm. Kung ako magbasa kag insakto sa standard nga referensya, makatuod kag unsay tinuod. Dili lang maghatag og konklusyon nganong sekwetor termi. Sunod pangutana. Bro, Sige. Go ahead. okay, sunod pangutana. Nga matod pa nimo, basa mo claim dili tinuod. Pangutana, kung mabasa ko niining encyclopedia sa maurang gihapon nga ang Iglesia Katolika Romana nag-claim o yung kang dili sa tinuod. Ayaw butangi ang akong baba og mga pulo nga wa nako gilitok. Ang akong giingon kamo igo lang mo nag-claim. Pero di mo ka pamatuod. Ang simbahan Katolika kay siya man daghan naman nag-claim karon, gi-claim pud lang niya pero makapamatuod siya. Ayaw lagi butang ipulong ang kumbaba nga wala ko gilitok. Isa pag i-rewrite ang video. Luoya ko kayo. Luoya ko. Sunod Okay, pangutana. next question. Sunod pangutana. Kay ni uyon naman ka nga ang Iglesia Katolika ni claim sad unya ang Christian ni claim sad. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod garon? Okay. Ako, ikaw, tubag. Mismo sa Kategorikal. atong tema, imong gipamatud-an nga ang Iglesia Katolika si Kristo nagtukod. So ang claim imuhang gipribahan nga ang Objection, Iglesia Mr. Moderator. Yes, objection. Go ahead. Kadali, bro. Kadali, bro. Ipatubag Nay sa objection, ang bro. categorical, aya siya mo emphasize. Kaya Okay. di man siya kabaw motubag categorical. Mr. Moderator, Ipatubag sa ang categorical, Kadali. aya siya mo Kadali, Sir RJ, ha? emphasize. Ato sa paminawon ang objection. Unsa bro, Jerry? Ipatubag sa ang categorical, aya siya mo emphasize. Kahilaw Okay. na kinatawan. Okay, kadali lang ha. Balika ang pangutana, bro. No, bago na ko ihatag ang counter objection. Balika ang pangutana. Matod pa nimo nya makaklaim pero dili makapamatuod. Ang pangutana, kinsa may nagpamatuod karon og imong gisupak? Ako, ikaw, categorical, tubag. so kategorikal na ng Okay. kinsa. Usa na nimo gamotubag, ako ba ikaw? Di papilo ka. Nagtupag ko. Okay, kadali lang. Di ba? Tawag ana Sige, basta sige, ikaw sige. maibo atong ginawatan. Okay. Sige. Okay. Niya. Pag-ingon og kinsa dili na kategorikal. Ang question yes or no mo na kategorikal. Tudloan ta ka ha. Okay.
pag nangutan na makagkinsa, so ikaw mismo nag-asa kung kinsang mga tawhana ang pwede maka-claim o pwede dili maka-claim. Ang Counter objection, Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Objection mo ka. Okay, nagtungo siya Dili objection pa na bro, pero nahon tubag sa na, pagkuhan. nagtagal ng oras. Dili pa nahon Okay. doon sa pagtudlo kay ang iyang panahon pagtubag. Okay. Gipapili Nagtubag siya natin bro, siya. no? Kadali bro ha. Tapos siya 30 seconds bro, pero ang imong pangutana bro, sa tinod lang, dili gid siya categorical kay kinsa man, no? So, referring to whom? Okay, to kinsa, referring to whom? Okay, Maliko na ko, Mr. Moderator. Sige, balik ka. Kadali sa Maliko na ko, Mr. Moderator. kadali sa surgery. Sige, go ahead, balik ka. Kaya ningon man gud siya nga kami nag-claim pero makapamatuod. Ang kami kuno maka-claim pero dili makapamatuod. Mo ang pangutana. Uyon ka ba o dili ka uyon nga nagpamatuod karon ako dili ikaw? Categorical. Ito bago, giusab din ang question, ikabantay Lisod? sa kasulod. Oh, kaya di mo ka gusto ka guan. Categorical mo ka. Okay. Gusto mo direkto. Liso daw. Kadali lang, next. Yes. Categorical una bro. Next question na to, bro. Bro, kadali ha. Next question na to, bro, ha. Bago na lang pangutana, bro. Kaya nausab gid siya, bro. Okay, Amo na kay di categorical na to. Kaya di mo siya gusto categorical. Okay, Sir RJ, next question na to, Sir RJ. Okay, palihog kong tubag, Sir RJ. Next question na to, ganina. Sige, go ahead. Categorical, bro. Yes or no? Ang tawag, mutubag ko rhetorically. Okay. So, not all the times nga ang categorical, mag-answer ka yes or no. Natay basis, anak. Biblical ang basis, anak. Okay. Yeah. Ang imuhang tawag ining gitawag ko pangutan na kinsa may nagpamatuod. Kung ato ang tan-awon, ang ato ang topic is proposition, debatihanan pa na ay affirmative o na ay negative. Normal nga ang affirmative side siya na ang mo claim, i-provide niyang evidence. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Okay, kadali lang, Sir RJ. Okay. Yes, Ano mo bro. siya motubag sa categorical? Ako nang okay. gi-outro ang pangutana, Mr. Moderator, para makuha niya ang categorical. Yes Okay. or no. Counter-objection. Di na po siya motubag, kaya nangita na po siya glaing guan. Asa man, di Okay. ka katubag sa akong pangutana. Iklaro na. Okay, kadali. Matubag ba niya ang akong categorical? Kaya ningon magod Okay. siya, bro. No? Will be respect lang. Ngayon magod siya nga ikaw na Kadali, ka mo Sir RJ, nag-claim kadali. pero dili ka pa matuod. Muna nga akong Yes. pangutana, uyon ka ba o dili ka uyon? Paminawan ko na categorical. Yes or no? Okay, bro. Uyon ka ba o Sir dili RJ. ka uyon? Okay. Noted. Sir RJ, unsa imong counter? Okay, ang counter objection, Mr. Moderator, ang iyahang categorical question, i-answer ko rhetorically. Kay not all the times nga ang categorical question imong tubagon og yes or no. Murabag si Kristo ba? Ipangutana si Kristo ni Pilato, hari ka ba? Tubag ni Kristo, gipamulong mo. Rhetorical to. So not all the Okay. times nga ang categorical question mutubag ka yes or no. So ang question sa mga kaatbang kinsa ang nag-affirm sa mua karon? Siyempre siya yun ang tawag ala nag-affirm kasi siya man ang nag-claim. Okay. Ikaw Okay, claim mo man yung gipanghatag. Sabay, patubag mo dito. Okay. Moderator Balik ko na ko kadali lang. pangutana. Moderator Sam, bro, klaro na kayo, bro. Yang gisulti, bro, nga ikaw ang affirmative. So ikaw ang nag-claim. So ikaw ang nag-ano. Okay, so napa siya nabilin Ato pa, uyon siya. 27 seconds. Sige, saan pangutana bro? Uyon siya. Napa siya nabilin. Kadali, bro. Tinatawa, Napa siya no? 27 seconds. Napa siya 27 seconds. Sige. Sir RJ, 27 seconds. Go ahead. Ano yung mga ba? Ang ako ang kaatbang manggod, nagtuo ko ka ng, needless to say ha, nahanas na si tawag ka ng debate. Ang reglamento sa debate, pag ang question answerable na yes or no, pwede sa mag-answer o rhetorical. Ikaduha nga tawag ka ng ampon. Pag ingon ka na i-affirm nimo na ay affirmation, kinahanap pa ka mo provide og evidence. Sama sa ato ang debate. Pero wala man siya kaga-provide, ito Okay, naman ka time. na Next question. 4 minutes and 39 seconds. Go ahead. Sunod pangutana. Kay uyon man ka. Nga ako'y nagpamatuod. Nga nung niingon ka man, nga nag-claim mo, nga wala magpamatuod.
dili mapamatudan. Nya ako maghay nagpamatod ang pangutana. Uyon ka ba ni ini o dili? Tubag. Tubag, di jud ko mooyon ana. Ngano man nang dili man ko mooyon, nag-claim lagi ka pero wa ka pamatuod. Nag-claim ka, tanawa na gani imong gipamatudan no? Gamit ka tawag anang Britannic Encyclopedia niya sa ubos kay ana napalpak ka. Ngano man kay before 11th century there is only one church nga nagagamit ni anang Catholic Church, only the Roman Catholic Church. Wa mo ilabot, wa man nag-claim lang mo. Kay ang inyong kasaysayan dili mo takdo dito ang Kristo, dito na makuto pag Ellen G. White o William Miller. Mo nag-iingon sa kasaysayan. Kasaysayan. Sunod pangutana. Wa pa ko Kadali na lang bro, napay oras bro. Ay, gunong. Okay. Ay, gunong. Okay, go ahead. Go ahead. Katawa naman gida. Okay. Katawa mo ganing brada. Kaluoy. Jerry Lae ko. Ano ba? Makita mo gud nato ang Seventh Adventist why, di ba? Ingon si Kristo magsugod sa Jerusalem. Ang inyo nagsugod sa Battle Creek, Mexican. Unya pagkauman ang founder sa Iglesia Katolika sumala pa sa tong tema og imong gipamatud-an si Kristo. Ang inyo si Ellen G. White o si Okay, time. Next Sunod pangutana. Sunod pangutana kay uyon man siya Mr. Moderator nga ako'y nagpamatuod ang pangutana sa gibasa nako sa encyclopedia nga Katolik kung atong ipasubay sa tema. Unsay gingon sa tema sumala sa encyclopedia. Tubag. Okay, ang giingon sa tema imuhang gipamatud-an wala nimo lang gi-claim. Pero pag ingon sa encyclopedia nga pwede ka maka-claim, imuhang nakatungod nga mag-claim ka. Di nimo pugong anak pero pamatud The fact na ang mabutaw nagkabuang kag tubag ka kanina may tuog kang Ellen G. White na naman kay mapangka matawag anang sala ba mabuko mo ba nga kanang inyong pag-claim dili makapatugod kina amoy founder si Ellen G. White na membro sa Mason pagkauman iyang bana si James White na apo si Joseph Bates daghan mo founder ang tinuod ni Iglesia Katolika usa lang ka founder si Kristura so kutob lang mo sa claim di mo ka pamatuod. So ang giingon sa encyclopedia klaro man na before 11th century usa lang ka buok. Ang nagtawag anang naghupot ana unya according to Encyclopedia Britannica wala lain ang simbahang Katolika wa mo ilabot. Mura ra mo tawag anang sana kanang Sunod pangutana. Okay, time. Next question. Sunod pangutana. Next question. Kanang matuod. Oh, next question. Matod pa nimo igo ra ni claim. Kanang matuod, mo claim pa ba na o di na? Tubag. Okay. Tubag. Moderator's time. Sir RJ, kadali lang. Pag human ni tubag, Sir RJ, Bro Jerry, duha ka pangutana na lang ang pwede na to itugot. Pag human. Okay, Sir RJ, 1 minute, go ahead. Okay. Pag-iusap na sa question. Dito baga, klaro. Balik ka bro. Balik ka pangutana, bro. Bro Jerry, balik ka pangutana, bro Jerry. Dili niya matubag. Balik ka ang pangutana, balik ka. Balik ko ng pangutana. Okay. Balik ko ng pangutana. Kanang matuod, mo claim pa na o di na? Mo claim ba na o di na? Tubag. Tubag. Ang kamatuuran, dili na kinahanglan pa nimong pribahan kung imuhang i-claim. Kamatuuran na gud na pero ang sa inyo bot-bot man lang inyo kapag i-claim. O may priba. Sunod pangutana. Last two questions. Karon kay naamang ko'y nabasa. Naamang ko'y nabasa nga ang Romano Katoliko nag-claim pod. Bot-bot po na. Tubag. Ang Romano Katolikong Iglesia iyang gi-claim at the same time makapamatuod siya. Mabitong giingon sa Encyclopedia Britannica. Basahon ako. Di para tawag anang di magpareha sa imuha nga magsigirad claim o niya pagkahuman way pamatuod. Ha? Niya. Yeah. Encyclopedia Britannica ato ang tawag anang basahon kay para makasiguro ta kay lisod magkaayon ng tarihatan ni Prajerila nga baka puros. Yeah. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD.
Libro niya umitan, Encyclopedia Britannica. Kung saan nga volume? Volume 15. So, makita nato nga ang simbahang Katolika naa siya pag-claim nga naman kay siya yun ang tinuod na claimant. Nga naman, makaprueba siya kay iya kasitanan. Time. Last question. Last question. Kung kamo pa itinuod, i-claim pa man mo. Ato pa, dili gyud mo mahimong tinuod kay nianing mga panahon na ni-appeal mo og claim. Ato pa, ato ning mapamatud-an si bisan kinsa kung magsubay kini sa Biblia. Ang pangutana, tama ni o mali? O husto ni o sayop? So, basta na ay squatter, i-reclaim yun na sa simbahan. I-reclaim yun na sa owner. Pwede ba? Squatter man ko, squatter man mo nang gi-reclaim sa simbahan Katolika. Nga naman, tungkol kay gi-squat man ninyo ang pulong Katolika, usa lang ang simbahan na nagbukot sa pulong Katolika. Simbahan Katolika lang, wa mo ilabot. Walang iyahang i-claim pagbalik at the same time nagpamatuod siya. Mabitaw kasi sayang di mo dapig sa inyo ha. Bisa pagkapila mo ang kung na Katoliko mong iglesia pero ibutang sa kasaysayan nga puro mo tinukod o tao mga kano nagikan lang sa Battle Creek, Michigan. Okay, daghang salamat Brother RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International sa imong mga mainit nga mga pangutana gikan sa nagbukal-bukal nga pangutana sa Seventh-day Adventist Church na si Brother Jerry Laig. Ug mao ka to ang first set mga kagilaan sa atong debate. Naapatay second ug third set no. Andam-andam lang mo kanang gusto mo sulod sa atong live mangutana. So prepare lang mo kay paguman sa atong rebuttal or during negative stand ni Brother RJC no. Pwede na mo musulod no pero angyo lang nako ang manulod mute lang sa mo ha. Palunga lang inyong kamera para walay distraction no. Angyo lang ko ang gusto mo sulod, palunga lang ang inyong kamera. Aduna ka mo ikatungod nga mangutana. Okay? So katong bubasa una tag mga komento. Atod pa ni Odorf inyo dili ka mao motubag og kategorikal ang ICC. Juserel June Newson. Oo, muhawa jud kaya sa to. Wala man. Paspasa eh. Okay, so basa taglain no. Nigawa sa reference ang Encyclopedia Britannica kag gigamit ni RJ matod pa ni Florian Bugos kuno ang gigamit nako. Na Encyclopedia Britannica gahapon namong debate. Okay. Congrats RJ Sino matod pa ni Jennifer Pagunsan. Laig sakit na kaayo oy matod pa ni PJ Quisio. Nice bro RJ Sino, Ajab Trust diha sa House of the Rising Sun, Japan. Ayaw na lang palusot bro kay pildi na angko na lang. Matod pa ni Crisanto Katamura Pamot. Okay, kadali ha. Wa gyud ko na okay. Kana maunay referensya dili pariha kang laig na putos sa buwad matod pa ni Eduardo Julian. Time ni Sino kay malata na og samot ang iyang kaatbang matod pa ni PJ. Sir RJ, proud ko sa imo. Chris Santos Sabaliero. Okay. Okay, Stalwart, luuyan nimo na okay, so inyohan na ng tinubagay diha. Melvin Ray Ferrer, hilak na lang RCC para makagawas kas kaulaw. LOL. Okay, matod pa ni Melvin Ray Ferrer. Dan ayaw na lang pamutbot og lisod man gani imong mentor. Naglisod man gani imong mentor. Okay. Freemason di ay si Mrs. White. Okay. Freemason. Okay. Freemason. English man day ni. Freemason. Freemason di ay si Mrs. Ellen G. White. Pila ka decree ang pagka-Freemason niya. Okay, basi kabalo si Sir RJ ana ato ipatubagon niya, no? Lamia sa tubag hagbaan ang isday matod ba ni Jennifer Pagunsan. Okay? So kani nga debate mga kagalaan ato kining matan-aw sa atong YouTube channel ha. Sa Purok Kamatuoran YouTube channel. Nya malantaw po din ninyo sa Jerry Laig YouTube channel no. Ug malantaw po din ninyo sa YouTube channel ni Brother RJ Sino. Bro, unsa inyong YouTube channel, bro? Bro RJ?
ang atong YouTube channel, The Lay Catholic Apologist International ug RJ Seno II TV. Okay, so nadungog ninyo. So, basta kani sa Purok Kamatuoran, ugma sa buntag, live premiere na pud ni didto. Ambot lang sila ha, basig mag-una sila. So, kung gusto ninyo i-review, review lang mo either ka Bro Jerry, no? Okay, so mo-proceed ta sa second part, sa second set sa atong debate, ang atong rebuttal. Muna naghatag si Brother Jerry sa 5 minutes nga rebuttal, tapos another 5 minutes cross-examination during rebuttal by Sir IJ pagumano niya. So from the Seventh-day Adventist Church, 3A Media, ug usa ka defensor Adventista, ug siya ang pag-utingkay sa kamatuoran, Brother Jerry Laig. Okay, salamat Bro Roland Pards. So, salamat sa ato nga mga suki nga tigpaminaw. Labi na sa pag-uting kay sa kamatuoran. O ato nga nasubay mga higala ang atong amigo. Katawa lang ko ba? Wala nga atod pa niya nga mga tinukod lag mga kano. Wala na mga kaigsunan. Pero ang klaro ba pagkasulti, ang simbahang Katoliko, tinukod na pong tao. Wala nga, magbantay mo istorya. Magbantay kita istorya. Kaya daghang mga gitukod sa tao, o kung gi-organize, kasumpay gyapon sa Ginoo, buhat 9:31. Wala nga, isod man pagkabaw mo organize na. Walay maayong regla sa pangatarungan mga kaigsunan. Kini nga tong kaatbang nga dili mo tubag og mga kategorikal. Dili kuno ka pamatuod, maka-claim pero dili makapamatuod. Ako yung nagpamatuod ron nga. Siya ni supak ko niya, di kuno ka pamatuod. Isupak gani ka kay ako yung nagpamatuod. Wala pa gyud ni siya sa debate mga kaigsunan. Wala nga dili magbantay ta kay kana mga tinukod og tao, nagtuo din mong simbahang Katoliko inyo, wala gitukod og tao. Tukod sana mga kaigsunan. Sumala sa ilang mga kadugoang mga pari. Muna nga din giklaro nato nga kon ang Seventh-day Adventist mulukop na sa butang nato sa tibuok kalibutan o tibuok kanasuran, matawag na siya Katoliko. Pero dili lang Romano Katoliko. Masabtan man na. Pero isupak din siya. Nga klaro kay sa encyclopedia nga makaklaim og kini accepted. Nabali accepted nga wata-wata. Mao na mga kaigsunan. Accepted yan, gi-accept na siya. Nga bisan kinsa na accepted. Kung ang iyang relihiyon, universal na. Accepted. Mo na nga gi-accept ang Seventh-day Adventist nga tinuod niya Katoliko, tinuod niya Katoliko mga kaigsunan. There is another universal and truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist Church. Muna nga, pwedeng klaro ha. Nga, Last 2 minutes. Last 2 minutes. ato nga, gipamatudaan mga kaigsunan, nga, gi-accept biya. Unya nga nung siya, dili man siya mo accept. Kaya nga naman, halangan siya mga igsoon, kaya gusto nga siya ra. Gusto niya nga, siya ra gyud ang matawag nga Katoliko. Ang uban, di na lang nila, pugna na lang nila. Wala usa ka dako nga daghang kaya mga sipyat mga kaigsunan. No? Basta kuno mag-claim kana nagpasabot dili tinuod. Nanay record rin mga kaigsunan. Ako na lang gi-record. Unya karon pagpangutana nag-claim po dai sila. Unya ang iya lang prueba kay makapamatuod sila. Wa pa ka kapamatuod oy. Magdebate pa tag-usab. Ikaw may magpamatuod. Ako'y nagpamatuod dili ikaw. Labag ka sa batas sa atong debate. Unya mayingong mga tinukod og tao.
Unya ang inyo mingon lang mo nga dili pud tinukod og taon. Tinukod ay. Isod pug kabaw ang tukod ng inyo. Ha? Mo na nga klaro pagkasulti mga kaigsunan. Nga ang tinuod niya Katoliko kadtong nagsabay sa Dios. Nga nagbantay sa ikapitong adlaw, Hebrehanon 4:4, wa na niya na mabungkag kay halangan sa diya. Hebrehanon 4:10 nagsunod diya sa Dios nga nagbantay sa ikapitong adlaw. Hebrehanon 9:28 nagpaabot sa Ginoo Adventist or waiting. Mao na nga klaro kay mapamatunan sa Biblia mo na pinaka-standard nga reference mga kaigsunan. Nya matud pa niya nga ang kamatuoran dili na kuno angay pamatudan pero gapamatuod siya. Mapamatudan kuno niya nga nag-claim pero mapamatudan. Kamatuoran naman kana. Ano yung mapamatudan? Bulyaso na sad. Wala pagbantay RJ. Nanay mong mga sinultihan. Okay, daghang salamat brother Jerry Laig sa paguting kay sa kamatuoran ug ang siya ang Seventh Day SDA Defender sa Seventh Day Adventist Church, Brother Jerry Laig. Okay, so relax lang mo mga kaigalaan ha, nga kanang gusto manulod, nanay gusto mo sulod pero dili sa tamo dawaton, taud-taud lang ha. Kana kay mangutana pa si napamanggod ta sa pagsugod pa sa atong kuan. Unya na lang mo request nga mo sulod. Ana ko request ka na dawat pero unya na tamo pasudlon, no? Kana lang mangutana si Bro RJ Sino, no? Ang negative na ang mangutana, ang negative na ang muhatag siyang 5 minutes na rebuttal, okay? Unya na lang ha. Earl Carino, Brother Junard ug si Brother Rojan Clyde. Atong gusto mga musulod sa atong live mangutana, unya na lang kanang muhatag na si Brother RJ Sino sa iyang 5 minutes na rebuttal. Karon kay mangutana pa siya. From the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino, ready na ka muhatag sa imong cross-examination, sir? Yes, ready na. Ready naman ka, magsugod ang imong 5 minutes. Diretso na lang ta, sir, ha? 5 minutes lang ni. Diretso na lang ta sa direct, punto lang ta. Go ahead, Sir RJ Sino. Reklamo man ka nga ingon ko nga ang Seventh-day Adventist gitukod og pagdiligya. Katudi ay si kuan, katudi ay si Ellen G. White o si Joseph at si tawag anang iyang bala si James tawag ining White. Wala ko masayop ha. Kano to Pilipino? Objection, Sir Moderator. Okay, objection. Nga padung ni sa mga kan. Walay pangutana. Okay. Gusto na ko mangutana dire sa topiko dato. Unya ikaw mo gigaingon ang ikaw mo gigaingon nag-objection mo. Sir RJ ha. Nag-objection Dali na mo. Sir RJ. Batong may pamatasan ba? Counter-objection. Okay, kadali lang Sir RJ. Unahon sa natong objection pag man ikaw kung okay, go ahead bro Jerry. Unsa tayo mong objection? Nag-object ko kay siya rin nagsulti anak kano. Unya ganyan si Ellen G. White kana man ang babae man sipiat kadadaan. Pero dili na sila magtutokod. Wa may mabasang magtutokod. Co-founder na sila. Okay, noted. Muna nga, muna ni object ko kay sige, Pards. Okay, Sir RJ, unsa imong counter objection? Ano ba? Ang akong tawag anang basis sa akong question, katong iyong gipamahayag dili pa lang dugay. Nga nireklamo siya. Sa akong pagsulti, kano, tuto dito ni Agi akong pangutana, kaya dili mo ko pwede mangutana sa wanya gisulti. So diha mo nangutana ron. Ang akong question, simple lang kayo tubagon niya. Reklamo man ka nga niingon ko nga gitukod og kano ng 70 Adventist. Unsa dito sila tawag aning Ellen G. White, mga Pilipino to? Okay, moderator's time. Okay, natay rule number 10, no? Ang pangutana kinahanglan musubay sa tema, Sir RJ. Gipamahayag man na o wala, Sir RJ, iya man ang gisulti o wala, basta ang pangutana naa sa tema atong dawaton. Sir RJ, napataas pa tong oras sa 5 minutes. Nikaon pa lang taog mga 30 seconds, no? Point of order, Mr. Moderator. Proceed na lang ka sa... Yes, go ahead.
kabutir Mr. Moderator. Nga Okay. naabot ang ani nga issue. Nga naman, kay among gikalkal, ako ang gikalkal ug unsa ni ang Seventh-day Adventist. So, Correct. ang buti pa tanaw na to kinsa mga founder ani. Kano ba ni o Correct. Pilipino ba ni? Kay para Correct. mahibang nato kung tinuod ba gid nga mao ng simbahan Katolika. So, Okay. mo naabot ani natawag anang argumento nga naman tungod kay gusto na ko ipakita sa mga nagtan-aw sa tuwa karon nga kining Seventh-day Adventist bogus ni. Correct. Okay. So, moderator's time. Paki-reconstruct na lang imong pangutana, Sir RJ. Kabalo mo ko sa imong point, no? I-reconstruct na lang imong pangutana. Isulod na lang sa tema kung gusto nimo mupunting sa kadali lang, Sir Jerry, ha? Kung gusto nimo ipunting isulod ang nationality sa ilang founder, isulod lang pod sa atong tema, no? Kay kung moderator ta og kuan dili dawaton si imong kauban kay nagtuo siya og moliko na. So ang nationality, bro, isulod na lang sa atong tema. Napakay reconstruction man sa pangutana, dili mudagan ang oras hanto dili ka mahuman og reconstruction sa imong pangutana. Go ahead, Sir RJ Sino. Okay, ani. Pangutana. Sa ang pagligar, gigamit na ko ang paghatag og ebidensya nga ang founder sa Seventh-day Adventist dili si Kristo. Kung dili si Ellen Goldwhite ug katong mga kauban niyang mga kano. Karon sa imuhang tawag anang rebuttal is yung ka nga reklamo ka nga mga kano. So unsa di ay si Ellen Goldwhite nga tawag ining sumala sa references na founder sa Seventh-day Adventist. Unsa ang ilang nasyonalidad? Pilipino o tawag ining Amerikano? Okay. Ako lang kang tagaag, gayon kay basig ma-stress ka ba? Mapilipino man na og makana dili na siya builder. No? Kung naghuna-huna ka nga kano sila, imo sad na. Pero dili na sila builder. Gibutang na sila dinhi co-founder. But pasabot do nagi founder. Mo nang dili na mong gunaangay nato Tokyon, nga atong Tokyon og tinuod ba ang Seventh-day Adventist Catholic? Kay mao man gunay atong gidebatihan. Pero kay siguro wala na kay pangutana mo nang gitubag na lang pug kanako kay naluoy ko nimo. Sunod pangutana. Muli kayo man ka. Ay si pangimpiling. Ikay man ka. Okay. Yeah. Nampiling mo. Mr. Moderator, admin mo Yes, naman yes. ibatan ng katbang. Okay. Continue ta. Continue. Gamay na ka oras oy. Dinyo. Founder, sumala pa nimo dili sila builder. Kung naa ako'y mabasa nga dictionary nga ang term founder builder, admitahon nimo nga pildi ka anong debate. Okay, Dili natay ko challenge mapildi question. O di ko modawat na Mr. Moderator. Kay Okay, daghang meaning next sa question. founder. Hadlok. Next Next question question. kay daghang meaning sa founder. Napo 3 kay minutes and dictionary 27 diri daghang meaning seconds. sa founder. Okay. Dili 3 ba minutes. ang 3 term minutes. na Okay, sir. Papadayon ko. Dili ba ang term Padayon, na founder is nagpasabot sa origin, establisher, organizer? Tama o dili? Daghang laging meaning. Muna nga, mo proceed na lang kaglaing pangutana kay daghang meaning nagani founder nga Okay, gikan sa moderator's time. Kadali. o pagsapaw natubag ba ko? Sige. Ang tawag ka na sa po si mo ganina si Brad Roland. Dili ako. Nalubot-lubot ta naman akong katbang. Yung bagubagan no? Ikaw ginahubag-hubagan ron. Sige ginuktok. Sige Sige naglampiling. O, di pa na, sa Muna yung mga tao nga, may stress. Katawa ko siyang argument. Post na sa tagkadali, pabalik ko na to atong mga viewers sa kadali lang. Ilan? Relax na sa mo, relax. Hindi man ta
Kaluyan ka. Ito, may nakaluyan. Kaluyan. Okay? So pasensya na mo makigalaan ha nga napalong tag kadali kaya nga tong kurente nagapil-apil og ni fluctuate na pud among kurente dire kay kalit lang ni ulan ba. So pasensya gyud kayo sama sa nahitabo ganinang buntag ngani pod ni fluctuate ang kalit. Okay, so magpadayon na sa atong pagpangutana, no? Nabili na tong oras 3 minutes, no? 3 minutes nga atong nabilin nga pagpangutana. So mo proceed ta karon sa balik ta sa atong pagpangutana. Brother RJC, no? Padayon ta sa pagpangutana. Padayon ta sa pagpangutana. Sige. Next question. Pag-ingon ni mo og co-founders giapil na mas Kristo? Tado, uli ka bro. Pag-ingon ni mo nga si Ellen Goldwhite, si James White, si Joseph Bates, mga tawag anang mga co-founder sila. Apil si Kristo ana? Wala ilabot si Kristo ana, kay si Kristo founder. No, anya. Co-founder lang sila. So apil Sunod pangutana. Apil sa nagtukod. Organizer gani. Founder gani. Gitukod na ang iglesia. Gitukod na bro. Paminahan ako ko'y 1 minute. Gitukod na. Sugad pa na sa una. Gitukod na. Gi-organize sa panahon nga daghang nituo sa Ginoo. Nagsunod sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Gi-organize ka na. Yeah. Mo na nga gitawag sila co-founder. Si Kristo mo'y founder. Okay. Kay nakaplagan niya ang mga tao og iya kining gitukod. Kini usa sa mga apostol. Ano sa man nakaplagan ni Kristo sa Sunod pangutana. Aron ako hindi mo sa co-founder. Ikaw rin ingon 1863. Si Kristo. Unya karon mutana ba kag mutana ni siya. Mutubag pa ko ha. Okay. Mutubag pa ko. Padayon. Organizer biya ikaw ra ba ingon nga organizer. Unya karon og nay mag-organize ana nga magsunod ya sa Ginoo. Imong pugnan kay mo yung kag founder. Kristo kasi sayan. Kay kung mayong ka nga ang organizer napa ko'y 1 minute ay pagdali kay madagma ka. Ang organizer usa na sa matawag og co-founder. Ngano man tungod kay sama gud sa inyo 1870. Naamang gyapon pero gitawag nag-organizer. Ang sa kuno? 1870. Okay, moderator's time. Sa moderator. Sir RG, paklaro. Okay. 1870. Yes, bro. Okay, yes, mo na yang gisulti bro 1870, but okay, moderator's time bro. Duha ka pangutana na lang bro RJ. Duha ka pangutana na lang. Duha na lang bro. So, ibalik tawo ka na sundan. Ibalik ko yung pangutana kay Roma Pilde. Sa 1870, dito ko na Iglesia Katolika. I-organize gani. Wala mo kay balo ana. Kamu rin nagsulti ana. Basaha daw nga gi-organize sa Iglesia Katolika 1870. Sige be. Sige. Basaha.
kamo mo basa kay dili na mo itima na to. Kung concern ka ana, ikaw pa matuod ana. Moderator's time? Ngano? Moderator's time, moderator's time. Mo ko gasulti. Okay, moderator's time. Bro RJ, appeal to siyang 1 minute nga pag-explain ganina, pero last 2 questions, Bro RJ, balik ta sa tong tema. Okay, balik ta sa tong tema. Go ahead, go ahead. Pag-ingon nimo og co-founders, as far as standard reference is concerned, James White raman lagi ni og si Ellen G. White. Unya, So man lagi labot. sa may pangutana. Walay labot si? Kristo. Klaro. Okay. Ako na pabungol-bungol lagi ta ani ba? Dili. Mr. Objection, Mr. Moderator. Dili man ato makuha ng ang iyang signal, Mr. Moderator. Ngano mo side comments man siya? Kadali lang. Okay, moderator's time, moderator's time. Kadali lang ha, kadali lang. Dili may debate ni Dawana kay Kadali lang. Bro RJ, pakikumpleto ko sa imong pakutana, Bro RJ. Pakikumpleto ko sa imong pakutana. Sige nagpanawal sa Yes. mag-send comment na. klaro na kay mutulog sapaw kayo. Okay, niya. Ingon nimo si Kristo. Hinaya. So ang kauban niya magtutukod, tawagon yung co-founders. Tama. Okay. Dili lagi nakauban nga gauban sila gatukod. Si Kristo ray gatukod, builder. Onya ang mga mensahero ana gitawag na sila mga organizer buhat 931. Puro ko magabuswito Next ana. question. Ito nga na din kagkulit. Sa Britannica. Sumala pa din sa Encyclopedia Last. Britannica. Ingon pa niyo mo organizer, dili founder. White James and Ellen Goldwhite, co-founders of Seventh-day Adventist. Asa may tinuod ninyo? Kining Britannica o ikaw? Balik ka. Bro, balik ka na, bro. Wala ang kang yabag na. Balik ko na ko. Ingon ka si Ellen G. White at tumataupan ng mga kano, dili mga co-founders. Kasi Kristo lang ang founder. Kaya kato si Ellen G. White, organizer to, sumala pa nimo. Dili to mga co-founders. Ingon sa Encyclopedia Britannica, White James and Ellen Goldwhite, co-founders of the Seventh-day Adventist, page 2006. Question, asa may tinuod ninyo ani? Ikaw o ang Britannica? Tinood ba na? Sa mga co-founder biya akong gingon. Kamusta naman taon ka, oy? Co-founder si Ellen G. White. Na-founder ana si Kristo. O kanang Katolik nga gilitok diha, paminaw kay nagtubag pa ko. Okay. Pagbaton og may pamatasan. Padayon. Wa man batasan, Mr. Okay, Moderator. last 30 seconds, bro. Last 30 seconds. Sige, bro. Padayon, bro. Dili maayo debate kayo ay batasan. Kinanglan mo tubagan ni maminaw. Okay, padayon. Ayo pag-awat-awat ni Alvin kita Padayon, bro. 30 seconds, bro. Sige. May man kasaban to na. Sige. Okay, Okay na. na kayo, mag-high blood na. Sige. Wala ko magingon nga sayop ang encyclopedia. Co-founder bitay gilitok. Usa man gingon dia. Si Kristo founder. Sila ang mga co-founder. Mga mag-aabag bas kamatuoran. Lisod po kayo kisay magtukod din mga simbahan. Lisod po mga naog ang mga anghel. Munaog si Jesus kay mo'y magtukod sa mga simbahan. Unsa na mo taong ka kini bitong inyo anong wa nimo nito kuy anga binuhat ra man bunig tao. Okay, time. Okay, daghang salamat. Daghang salamat Brother Jerry Laig sa imong tanan nga tubag gikan sa affirmative nga si Brother RJ Sino sa Lay Catholic Apologist. So katong mga gusto mo sulod mga kahigalaan pwede na mo musulod pero pakilihog lang katong gusto mo sulod paki-mute lang sa inyong mga microphone o paki-off lang sa inyong camera. No, kay after sa cross-examination ni Brother Jerry Laig mo pwede na ta mangutana sa atong mga speakers. So from the Lay Catholic Apologist International, muhatag siyang 5 minutes na rebuttal. Sir RJ Sino. Maraming salamat Mr. Moderator o sa kuang tawag ining kaatbang. Nga kung kaatbang naglibog anang term na organizer o founder. Pag mayroong organizer lang, i-organize lang nimo ang mga local churches para dili ka matawag na founder.
Pero ang punto na pa din is ang originator sa iglesia gyud na iya gyud ni Kristo. Kung kinsay nag-originate, ang simbahang Katolika mo yun sa dili ang nag-originate niini mao si Ginoong Jesucristo. O nga pagkauman ang Seventh-day Adventist kung ato ang tan-awon ang kasaysayan, ang Encyclopedia Britannica, Phillips Encyclopedia, Larousse Encyclopedia, The World Book Encyclopedia, naggikan kang Ellen Goldwhite o kang James White, naggikan po kang William Miller. So diha nag-originate ang Seventh-day Adventist. Nga ito gitawag sila Protestante. So bisan pagkapila nila ang kunon, kapila nila tawag na ang kunon ang term Catholic, dili gid na ma-apply sa ila bisan pag nag-angkon sila, nga naman kay dili ma-apply ang kamatuoran o dili sila makahatag og prueba, likong prueba nga ang ilang koneksyon gikan kang Ellen G. White mo sangko dito kang Ginoong Jesucristo. Ang ingon biya na Ginoong Jesucristo nga magsugod sa Jerusalem ang pagwali mahitungod sa kabubuton sa Dios. O niya pagkahuman gikan sa Roma mo kaylap sa tibuok kalibutan, wala man giingon dito gikan sa Amerika. Wala man giingon dito nga ang mga kano ang iyang gipili na ay explicit na ay particular nga mga tao nga iyang gipili aron mo ay mopakaylap sa gitawag og maayong balita. So ang ako ang kaatbang na naribata na lang wa ang gyud gi-present sa pagpabarog. Hindi kapila gibalik-balik co-founders ang giingon sa tawag in standard references, pag ingon co-founders refer na sa mga originator nga gikan sa tawag ana nga pundok na Seventh-day Adventist. So how ka man abot ito padulong kang Kristo? So mo naging ganina nga ego lang sila nag-claim, dili sila makahatag og pagpahimatuod nga naman historically di gyud matrace ang ilang tawag anang pundok padung dito sa mga apostol. So bisa pagkapila nimo i-affirm, mag-affirm kag imo, dadaan pinimo putos bulad, unya pagkaon magbasa-basa ka sa Britannica nga di nimo tan-awon ang whole context sa Britannica, may useless ang imo pagpamatuod nga naman kay di yun nakabarog. Di ba kontrafactum nun kaya gadili gani sandig or musutag gani sa ebidensya di yun nakabarog. Sama sa kaatbang karon di gyud kabarog ang iyahang tawag inang argumento mo na nga paligiligo na lang ba nagbanjing-banjing na lang tawag ining argumento. So kana wala ikaduhang punto, ikatulong punto. Tinaw ang gisulti sa standard references. Tinaw ang gisulti sa Biblia. Kining Biblia man og standard reference di ni makasungi. Kay ang Biblia ang tinuod, ang standard references ang naghatag og detalye sa Biblia nga tawag ini unsa man ang hitabo kaniadto sama sa pundasyon sa gihimo ni Ginoong Jesucristo. Si Kristo nagtukod og iyang iglesia, yan ingon ang standard references o mao ni mga tawhana ang mga sakop sa panahon nga diin katong first Christians, katong early Christians. Wa gyud dito Seventh-day Adventist nga naman kay resulta na sa ang Seventh-day Adventist manggod, resulta na sa pagkadismaya sa ilahang tawag anang paggrabe ng pagtuon nila kang William Miller unya wa man linibal ng Kristo ato pud na pud silang ila unya maingon sila co-founders gamit ni Kristo ano sa ni atos Kristo sa panahon na 1863 tuan si Ellen Goldwhite aron ka magtukod huna rana ni Ellen G. White ako sa iya mga tawag anang mga kritik kung tan-awon daw ang tawag anang tanawa na sa naa sa ubos ang katong pag-criticize sa iyaha nga unsa man naa sa diferensya sa utok. So mo na nga magduda ta oy. Mag-angkon ka na puting layuan nimo tinuod nya pagkaman ang kuno nimo natukod ang Seventh-day Adventist 1863 so nagsugod sila tigom-tigom na mga 1840s 1844 kung kumasay 1843 nagsugod sila tigom so 1843 pa atras wa pagkita sa Seventh-day Adventist o ba ila ang mga apostol o Seventh-day Adventist Church na may paghulat nila sa tawag anang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo pero di man to pundok, di man to sekta nga sama sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist sekta na bulag gikan kang William Miller na usa ka Baptist preacher, Baptist evangelist. So buak-buak na sila gikan kang William Miller, buak nagpupudpud si tawag anang James White kauban niya iyang asawa. So ang buti pasabot kining pundok nga gipagi pasakupan ni Brother Jerry Laig kuani kanang family owned church or family owned corporation.
So, dili Okay, pwede. time. Okay, daghang salamat Sir RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International. Okay, so naanay mga nanulod, pakipalong lang sa ako sa inyong mga kamera, mga visitors, ha? Tapos patipod sa inyong mga mic, ha? Para dili ta maka-distract sa atong mga kauban o dili na to madungog kung sa inyong background diha kay napay cross-examination. Brother Jerry Laeg, Bro Jerry. Okay bro, salamat bro. Okay, kanang Okay, palihog ko sa imong kamera. Puro man Katoliko ang nanulod, so hinaot nga unta na mga musulod pod nga mga 70 Adventist, no, para ma-balance nato kay so far majority nagpuro gyud ni Katoliko, ambot lang og kini si Earl Carino ako kailan kung Katoliko ba niyo dili, pero ginaot May Adventist okay bro. mayo kay na Adventist hinaot unta nga napoy musulod nga mga Si Stalwart. okay, so unta nga musulod ni sila ni mga kauban nato nga mga 70 Adventist para makapangutan Jerry, na I love you. Ligo ko na. Okay, so karon mo proceed sa Ay lagi pagpangutan na. lisod bro ha. Brother Jerry Laeg, aduna kay 5 minutes sa pagpangutana, magsugod imong oras kung magsugod ka. Okay, anong pagutana? Direkta. Sumala sa encyclopedia nga atong ginabasa, nga ang Romano Katoliko nag-claim, pero di man namoy tima na to. Dili lang, uban nga mga Christian Church nag-claim sa gitawag Universal Catholic o matod pa din that church that is accepted. Ang pangutana, accept ka ba nini o dili? Tubag. Tubag, ang akong gi-accept kanang inyo lang pag-claim pero walay prueba. Tanawa sa ubos ana. For the first 1100 years, kanang terminong Katoliko gi-apply lang, gipunting lang sa usa ka pundok nga nailahan nato karon na Santa Iglesia Katolika. Claim lang mo kutob. Ang iskwat man mo nang gi-reclaim sa simbahan Katoliko. 1869 to 1870, klaro man na nga gi-reaffirm na pud niya nga ang ngalan aning iglesia One Holy Catholic and Apostolic Church. Kay kanang Catholic gusto ninyong kawaton. Mana nga gidukdok mo simbahan Katolika. O sa lang kabog simbahan Katoliko katong tinuod. Sunod pangutana. Wa pa ko nahuman sa 1 minute bro. Okay. Sunod ramang God. Napay 10 seconds? Napay 10 seconds? Go ahead. Just Ayo react dia. 10 segundos bro, Ayo dia. napa. Okay na, sunod pangutana. Okay, next question na lang. Sige. Napa, bro? Okay, next question na Next bro. question. Kay ato pa akseptado na ka kanang pag-accept nimo musupa ka ba ni ana o dili na? Tubag. Ang akong pag-accept kanang pag-ingon lang ninyo nga claim lang walay proof. So, preparation na ninyo. Objection, Mr. Yes, Moderator. yes, go ahead. Objection. 3 minutes ang objection time. Ang object pa ko Okay. ipatubag ang akong pangutana. Kanang accepted angay pa ba ng supakon o dili na? Yes or no? Okay. Wala, Bro RJ? wala man yung Ipatubag na, Mr. Moderator, kay di man mo tubag og categorical god. Palacios. Dali lang ha, kaya nag-loading pa yung signal. Ah, Okay, go Palacios, ahead Mr. bro RJ. Moderator. Signal defense. Objection, Yes. Mr. Moderator. Ang question is Go ahead. Palacios. Katsi kayo ang question. Ang buti pa sa bot, dili niya kumpletuon kung kinsa nag-accept. Kinsa nag-accept na be? Klaro na kinsa nag-accept. Paki-reconstruct bro Jerry. Paki-reconstruct. Ang sige. counter objection, Mr. Yes, go ahead. Moderator. Counter objection. Klaro man god niya iya ko nung gi-accept. Kadali- Ko nung gi-accept pero dili ko na pamatuod. Muna mangutana ko. Ipatubag lang god Okay. og maglisod. Ako na pong lisdan. Okay, moderator's time. Ipatubag ang categorical, yes or no. Moderator's time, kadali lang ha. Ang nasabtan na, kadali sa bro RJ, kadali sa. Ang nasabtan ako bro, dili totally gi-accept ni bro RJ, katulang gi-claim, pero katong pagpa-promote wala niya gi-dawat. Okay, so mo lang to bro. So kung i-general term nimo bro, mo na nga mo
mo objection pud siya kay na lang siya portion nga gi-claim. So bro Jerry, bro RJ na kay counter objection, go ahead. Counter objection nako, Mr. Moderator. Ang akong tubag ba, murag style mo gud sa kung kaatbang ikuha-kuhaan eh. Wala ta nga taga-tubag na ako ang kumpletuhon. Ang style niya para tawag ka na magapaglinga, iyang tawag ka ng kuha-kuhaan para makalusot. Di yung kakalusot. Bisan kapilan yung wala balik-balikon. Di yung kakalusot. Masudlot na lang na yung mata. Di yung kasulot. Okay. Sige. Bro Jerry, 3 minutes, nagpabiling 3 minutes. So, pagkatana. Go ahead. Ano itong ka na? Na-challenge question, bro. Sige bro. Ingon siya kagani ha, nga ang Seventh Adventist nang squat sa Katolik. Ang pangutana, di mo mabasa sa mga standard reference o sa Biblia, kay sumaman sa Biblia, nga ang Seventh Adventist nang squat sa pagkakatoliko. Kung naa kay mabasa, daog ka. Kung wa kay mabasa, pili ka. Dawaton nimo dili. Okay. Mr. Moderator, or Mr. Moderator, it's a policy of silence. Policy of silence, Mr. Moderator. Nga naman, tungod kay, ganina pa nato gipribahan o nabungkag ang iyang argumento na ang Seventh Adventist is squatter. Mabasa man o sa dili ang point nang squat sila sa pulo nga dili ila. Ang Katoliko na for the first century. Pinapataman kung ang mga Katoliko mo, nimbuto lang mo resulta sa lipak ni atong 1863. Counter objection, Mr. Moderator. Counter objection, go ahead. Yes, counter objection, bro. Iya man gunang gisulti. Yes. Lisod man pod nga mamakak ka. Mo na nangita lang ko og kamatuoran. Okay. Mo na ning panahon nang makapildi na gang. Okay, moderator's time. Mr. Moderator, Yes, bro. kung sa nang squat me. Sige. Kanya kamatuoran man kana yung gisulti, wa man sa mamakak. Mo na nga i-challenge na ko siya. Okay. Nga mabasa asa niya mabasa sa standard nga reference o sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist mo na winning word nga nang-squat sa Katoliko. Okay. Di basa, aron mapili ko. Moderator's time. Bro, kadali sa bro RJ. Next question na ta bro, kay kini siya usa ka challenge question, wala ni sa tong rules. So as long as wala mo nagkasinabot bro sa inyong challenge question, nagpabilin ang atong oras naka-post 2 minutes and 34 seconds. Next question na ta bro, wala na mo kasinabot nata sa challenge question, dili na siya ordinary cross examination. Go ahead bro, go ahead. Sunod pangutana. Kay dili man ka mudawat sa akong challenge question nga ang Seventh-day Adventist nang squat. Ang pangutana, uyon di kang di na mabasa, imo ra na sulti, tubag. Objection, go ahead. Ang Objection, go ahead. question is misleading. Sige lang objection. Ganong tawag anang misleading man, wala kang ginawa na ko gidawat. Ang point lang, nganong dili mahaom sa argumento nato ang imuhang pangutana kay palasyos sa reglamento Okay. sa lohit Noted. ang iyong matarungan ilad. Yawa rabi mangingilad. Basig iyahak ang Moderator's ako. time. Moderator's time. Bro Jerry, bro RJ, niingon ako ka next question na tabot pasabot laing pangutana na kay wala naman mo nagkasinabot about Next question ana. na bitaw to. Yes, laing kuan na bro. Apat mora man gyapon bro, ang essence Mga- sa bro. Ang Nangutana na ko bro. regarding gyapon sa yes bro, nangutana na ka bro. Mo ganina nga challenge question to ganina. Yung next question na ta bro, maura gyapon ang punto buto sabot laing pangutana na pud bro, lain. Regarding naman na siya sa pagpang-squat or kung gamit ka kadali bro, kuha akong point bro ha. Wala nga mo next question na ta bro kay para move na ta no, mo padayon na ta. Kay wala naman na niya dawata nga challenge question kay naa siya iyahang reason niya. Ang punto sa tong challenge question, basta dili na mo magkasinabot, next question na ta. Laing pangutana na ta. Bro Jerry? Bro Jerry? Mo gani. Oo. Nga ipaklaro ba kay basin objection. Sige bro. Para hindi makuha na tong oras. Sige bro. Naka-pause na, Oo. naka-pause na. Ang ako nga clarification lang ba kay basin dahil po na mabasa Clarification. nga nang squat. Okay, clarification. Nabiya sa encyclopedia nga pwede makaklaim nga squat na noon. Clarification. Mo na nga ipaklaro na to. Sige, pangutana. Okay. Mr. Moderator. Kining Kadali sa kanapay counter objection. Yes, go ahead. Moderator. Go Ang ahead. inyong pangutana is palasyos.
Masuri kasabot nga tong kaatbang unsa ng Palacios. Bot pasabot, dili madawat. No side kini. Dili madawat sa insaktong lagda sa pangatarungan. Ang bot pasabot kung sa laing term pa misleading or ilad. Yawa ra ang manginilad. Ang imuang gipangbuy-an nga mga pulong karon mao na kung sa kuan pa ba daot ang espiritu nga gikan si Yawa na wala nga dili madawat ng pulong nga naman Palacios gani. Okay, next question na ta, Bro Jerry. Next question na ta. Go ahead, go ahead. Sige. Atong pa niya, dili ko no madawat, pero iyang gisulti, pangutana. Again, objection na. Nganong gisulti man nimo? Palacios Okay. gani. Sige laga, objection. Okay, next question. Comment ka man. Gusto na maga. Nganong imo man ang gisulti, nga di man ka magpapangutana. Moderator's time. Okay, go ahead na ta. Next question na ta. Direct question na lang ta, bro. Okay. Di ka tumbag yan. Sige, saan Go pangutana? ahead. Saan pangutana? Sige. Imog yung gituki nga si Ellen G. White mao'y founder. Uyon ka ba nga ang gisulti sa maong mga basahon, co-founder, dili founder? Uyon ka o dili? Basig mo misleading na po. Naatay mabasa nga si Ellen G. White founder, naaputay mabasa nga si Ellen G. White co-founder. Bot pasabot, doble ang iya, founder o co-founder. Siya, siyempre, Na unsa nga mga basahon sa sulat ni Ellen G. White nga si Ellen G. White founder dili co-founder. Naawala. Kategorikal. Ang gisulat ni Ellen G. White, putos na bulad, di ko mudawat, ana. Ang ako ang dawaton, ang standard reference. Ang pagsulti na ko nga si Ellen G. White founder or co-founders based sa mga dokumento, nga naman kay gisulti ang tinuod na kanang imong pundo gipasakupan, resulta na sa pagtukod sa mga na ay pangunahon na mga mo protesta, mga kano, hilig man mo kano. Okay, duha ka pangutana. Karon insulti na po siya, bro. Okay. Og bulad. Mura nga mapangutana gini mga tawhana kay puto sa bulad na sad. Okay. Muna nga bantay ta ba? Pangutana. Sige, mga na. Kanang imong pagingon, nga dili ka mo akseptar nga ang Seventh-day Adventist mao ang Katolik, pero ang encyclopedia nag-accept. Asa may husto nini? Ang encyclopedia o ikaw? Tubag? Misleading. Palacios. Misleading naman. Basta hindi, lisod, misleading. Ano man? Okay, mutubag. Nanong dili man nimo kumpletuhon og basa na be. Okay, moderator's time. Accept. Moderator's time. Bro RJ, mangutana lang ko, bro. Tubagon nimo basing misleading or dili? Actually, sir, lami tubagon kung iyang gikumpleto. Pero kay ang iyang question dito naman sa term accepted, iyang tagikumpleto kay para ako ang tawag anang matubag. Pero the fact na dito lang sa kutob, anang ilad siya. Okay. Nagpabiling duha ka pangutana, Brother Jerry Light? Sige. Okay. Di siya mo tubag, bro. Nagpabiling duha ka pangutana, bro. Kay misleading, bro. Nabot na sabot, ipabasa niya daan ang imong referensya. No, total sa imong katong... Grabe tao, bro. Okay, basadaan, bro, para makakuha. Claim to the part. Kung sa kung na, na, ang nga volume, premise pa na ang nga volume na, Premise pa na, kanang ginabasa gud mo diya, ang encyclopedia volume na, Britannica. moderator. Ang akong pangutana, Kadali. dili pa panahon nimo sa Okay, moderator's time. nangutana pa ko. Clarification lang na, bro. Nangutana lang siya kung unsa nga volume, no? Volume lang, volume. Volume, ang nga page. Iya pong sundan. Dili ganihan naman ginamo ni Gikan, bro. Sige, atong sundan. Okay. Ang volume, Iyan na nang gibasa sa ubos gani, ibaw na siya Okay. na. Ganihan raming nangutana. Okay, moderator's time. Mo na nga, sige, next question ko. Moderator's time. Bro, Hindi mo siya mudawat diya, bro. Jerry, kadali, bro, Jerry. Kadali, bro, Jerry. Tuloy taon, ganihan raming ni-accept. Kadali. Mangita na siya bulyon. Kadali sa. Pasasa, bro, Jerry.
pag gumana na isulti lang unsa nga volume para masundan niya. Kay naaman ta sa tong rules no, once nga pangayuan na to ang clarification, gidudahan nga fake or kuan, so kuan gyud na kinahanglan ato gyud nang hilingon. Mo na nga nangayo siya og books ug unsa nga volume ug unsa nga page no. Okay, volume 11. Page. Wala ka na? Page, Unya sa 348. Wala concern. Pwede na ko na ipasa sa inyo. Ipakita ng libro Pero tubagon na sa pangutana, Mr. Moderator. Yes, Kaya yes, panahon magod sa pangutana. Kailangan magutan. Yes. Oh. Mulikay na magod siya. Okay. Wala na lang ko pangutana. Kaya mulihay sa dia. Moderator's time, kadali lang bro. Ayaw, gusto na. Kadali lang bro. Oh, sunod pangutana. Kadali lang bro. Sunod pangutana. Okay, next question. Sige. Last two questions gapon bro. Sunod pangutana. Last two questions gapon. Oh. Matod pa nimo nga kung tinukod og tao kon gi-organize og tao dili tinuod. Tama ba ni o dili tama? O stone o sayop? Okay, tubag. Ang imong pagkuha sa kung tawag Okay ka? tulong wa nimo matarong og tuhog. Pag ingon nako og founder, it refers to the originator. Pag ingon og organizer, refer dito sa mga local churches. Dili bayata ng kiling-kiling ice cream, Mr. Laig. Tumagal bagutana bro. Dito pa lagi ka. Hiklaro na ko unsa na ang founder o unsa na ang organizer. So ang organizer refer lang sa mga local churches, ang founder originator. Okay, si Kristo founder, siya ang originator. Karon, ang mga apostoles, sila ang mga organizer sa mga local churches. Okay. Karon kanang inyo, kamo may originator. Si Ellen G. White may originator katong kano ba? So ingon pa sa Wikipedia nga na diferensya sa una-una. Kaya pagkadaan girili na sa Amerikano. Okay, last question. Last question. Last question. Karon kay Oyo naman ka. Kasi Nga ang organizer, pag-organize sa mga lokal nga mga simbahan. Oyon ka nga si Ellen G. White di ay maoy organizer. Dili na ka musupak ni ana. Dili ba? Wrong. Si Ellen G. White, Supak kay buga. of co-founder, the originator of the Seventh-day Adventist, nagikan kang William Miller. Seventh-day Adventist ka, kabaluan ng inyong kasaysayan? Luya ba? Okay. Ikaw may looy kay wa ka kasabot pag Adventist ka na di wa kasabot ka. Bro, napakay taas nga oras bro. Last final answer na ra ba na bro? Okay na to? Yeah. Okay, wala pa. So, makita nato nga bisan pag usaw Looy lang ko ba? Mr. Jerry Laig, makita gid nato nga mabuko siya. Nga naman kay dito sa muawid sa organizer, di man sa kalusot kasi Ellen G. White o katong iyahang bana, ipagilya ko ni sila ang tag-iyaan ng Seventh-day Adventist pamilya sa Ragusa. Kulang diha na diha na sakop si tawag ang Jerry Laig. Luoy ko Seventh-day Adventist si Kristo ang pangitaon, pamilya. Di man gud Adventista mo nang lisod siya. Kadali. Wala yung signal, kadali ha. Signal defense na bro. Okay. Tapos siya ay 15 seconds nga nabilin. Okay, so brother RJ, nawala yung signal bro. Bro. Okay bro. 15 seconds nabilin bro, nawala yung signal. Okay. Padayon bro, padayon. Wala ba akong signal? Balikon na ko. Ang Seventh-day Adventist gitukod sa mga tanong ng pamilya. Usa ka pamilya, stateside ba kung baga. Mo pasabot kini si Brother Rila ay uban mga Seventh-day Adventist sakop sa usa ka pamilya nga stateside ni ang founder pa gyud sakop sa resulta nga naabot ta diferensya sa ulo. Okay, time. Okay, dagang salamat. Dagang salamat brother RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International sa imong mga mainiton nga mga tubag gikan sa mga mainit
nga pangutana gikan kang brother Jerry Laig. So karon naa atong mga igsuon nga naa na diri nga mga naghulat gyud no nga gusto mangutana. Ang akong nailhan lang nga 70 Adventist ni Sulod diri si Brother Ruel Celebran. Di ko sure sa uban ha pero puli-puli lang ta no, puli-puli lang ta. Una Katoliko mangutana paguman kuan na pod kining tawagan SDA na pod no pero unta nga naapay mo pantay kay murag majority diri Katoliko. Bro. Yes bro. Bro. Yes bro. Nakoy suggestion bro. Yes bro. Usara may Adventist diri human yan. Humag pangutana sa Adventist mo sunod ang Katolik. Oh. Then ibalik na to kay usara man diyan. Okay. Ibalik na po nato i-alternate na to. Mo gani. Pangutana siya kung daghan pa siya pangutana. Mo gani bro, mo gani na akong unsa kay isa ra may nisulod sa Kay puro sa man SDA. alos Katoliko nung Halos Katoliko tanan. So, muna nanawagan ko diha nga kung napay mga 70 Adventist nga gusto mo sulod, pangutana mo para kaning uban makapangutana pod no. Okay, para wala tay unsa. Pero kung mudawat si Jerry sa mga pangutana, okay ra gyapon. Ang sama sa gingon sa rules na to, respetuhon ang tanang tubag sa atong mga speakers. So muna og pangutana si ang SDA. Brother Ruel Celebran diha sa Greece. Aduna kay tulo ka pangutana Brother Ruel. Wala tay objection ha nya. Respetuhon na to ang tubag sa tong speakers kay audience participation naman ni bro. Bro Ruel naka-mute ka palihog ko og unmute sa imong palihog ko unmute no. Bro Ruel. Hello. Mute ka bro. Di man kabalo mo unmute. Okay, nakabalo na gid ay. Bro, tulo ka Hello bro, bati na bro. Nabati na. Tulo ka pangutana bro. Kadali ha kay nihinay ang signal ni Bro RJ. Okay. Kadali. Kinihinay ang signal. Okay, nana. Go ahead. Inoktok sa RJ. Okay. Naminaw ko. Pwede na ko mangutang na? Yes, pwede. Una na kong pangutana ni Brother Chief Day. RJ. Kaya man siya ganina nga dili lagi po na sulpot ang Katoliko kay kanang dito man lagi kuno na gikan sa Jerusalem 33 AD. Amo layo sa ko gamay bro ha kay mo iko man ang pikas ng kuan. Okay raman dre bro, wala problema. Padayon. Dili lagi kuno na sulpot ng Katoliko pod. Kay gikan kuno na sa 33 AD. Mao na original nga Katoliko. Ako pangutana niya kanang pangalan nga Roman Catholic Church unsay pangalan Apostolic Roman unsay title anang inyong kuan bro Roman Catholic Church ra or na Holy Apostolic One Holy Catholic Apostolic Church. Roman Church. Okay, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay. One Holy Apostolic Roman Catholic Church. Ang akong pangutanan niya kung gikan ni sa New Jerusalem sa 33 AD na ba siya ipakita nga dokumento na gikan na didto na bugna nga pangalan kay aron makatuo ko nga sila mao ay original nga Roman Catholic Church. Na ba siya dokumento ba kay hilig man ni Googles. Okay. Google. So, kay ang kuan ni bro ang ako bro ha kadiyot lang bro. Ang Sabadista ang SDA nagclaim nga sila ang Katoliko ni ayang dinay nga dili kay dili pwede gamiton ng pangalan. So ahon ang pangutanan niya kung naa ba siya ipakita Noted. na dokumento. Okay bro, copy. Okay. Bro RJ, go ahead Bro RJ, na kay 1 minute to answer. Okay. So, salamat sa tawag ining nindot nga pangutana. Ang simbahang Katolika
sama sa usa ka pulo existido ng daan before ginganlan. Bro, Ang simbahan ako nangutana og tukod ni Kristo. explanation bro. Ako ba na ba siya og Bro, kasi ito nang mabasa bro, ba na Brother Ruel Celebran, kadali lang Brother Ruel Celebran ha. Yes, kadali lang. Brother Ruel Celebran, adunay Yes, sir. usa ka minuto ang speaker mutubag no. Tapos wala tay objection, paabuta mutubag siya, paabuta muhatag siya sa iyang referensya. Kay gitagaan kanyang premise kay ang pagbasa sa iyang referensya dili na maabtag isa ka minuto. Okay? So hulata bro. Copy. Isa ka minuto. Okay, copy na daw bro. Copy. RGC now, ibalik na to sa usa ka minuto imong pangutan imong pagtubag. Go ahead. Okay. Sige bro. Yung tuman nato nga ang simbahang Katolika gitukod po na daan wala hindi nang ginganlan. Wala hiram mang ginganlan, wala nagpasabot nga Dahil lang kay nihunong yang signal na pod maghihinay na yang signal. Okay. nihinay ko, sir, nihinay ko. Hello. Okay bro, nihinay mo signal bro. Namonitor ko ninyo? Okay, balik ka. Yes bro, na-monitor ka na pero Okay. nawala ka. Balik ka sa sugod. Okay, balik ko na po. Ang tinuod nga iya sa Dios, ang iya ni Kristo, pag maghimo o magtukod o usa ka punto, pagtukod una niya nganli. Una ang pagtukod o lahira ang tawag iningalan. Muna ang simbahang Katolika, ginganlan o lahira. Ngano man tungod kay description lang for the first 300 years. Description lang ang gihatag. Pero karon kinaan naman to sa 21st century. So ang history na ang naghatag og exact nga ngalan nga pagpunting sa usa ka pundok nga iya ni Kristo. So basahon nako ang kay basik nagtuon ni si Brad nga pareha kong Brad Laig nga Google lang dili libro niya akong gunitan. The New Book of Knowledge volume 16 page 287 natingon. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Ang kasaysayan kuno sa simbahang Katolika, Romano-Katolikong simbahan, naggikan sa taas nga lawak dito sa Jerusalem nga nikabat na 2,000 anyos ang nilabay. Sumala sa mga buhat sa mga apostoles, kinsa man na sila. Maotong 120 ka mga tao nga nasa taas nga lawak. Sa kasaysayan ba, gilatid ba? Bro Pards, pwede ko mo rebat o gamay bro Pards. Kadali lang bro. Bro, kadali lang bro kay nagtubag pa man siya si Moha bro. Napa siya 15 Sige, segundos. nananggitan ko ba? Kaya wa man ko masatisfy god. Lagi basking masatisfy ka og dili sa nangutana ra man ka dawata ang tanang tubag sa atong speaker. Ha? Dawata tanang bro. Sige. Bawal lagi ka mo objection lagi bro. Mo na atong rules dire bro. E dili ka Sige bro, sige bro. 15 seconds brother. Normal na nga musupar kay civil advocates masakit mo ginasay kay mo may tinuod. So tong 120 nga naa sa taas nga lawak sa Jerusalem sa buhat sa mga apostoles sumala pa sa kasaysayan do dinhi about 120 persons were gathered there. Okay, so, time. Itong mga apostoles nga nasa taas mga Okay. Romano Katoliko to. Okay, ikaduhang pangutana bro. Brother Okay. Ikaduhang pangutana kaya nga akong kuan ka na magyong pangalan ba nga naay ebidensya nga nagmeeting sila. Ako ang kaning sunod nga pangutana niya may giingon ni President Andrew Johnson na ning attend siya sa meeting sa Roman Catholic Council. Ingon niya dire naman ni sa kuan standard man nga reference ingon sa dire the term Roman Catholic and Holy Roman Catholic thus gained widespread use in the United States in the 19th century both in popular usage and within official documents. In 1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Catholic of in
1866, President Andrew Johnson attended a meeting of the Council of the Roman Catholic Church. So, ang ibig sabihin sa 1896 pa 1866, kung ang Sabadista 1863, ang Katoliko nag-meeting 1866 para himuon ang pangalan nga kanang Holy Apostolic Catholic Church. Pag 19th century ni popular sa Amerika, ako pangutana niya, hambog ba ni or dili? Tubag ko. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Ang buot ipasabot, ikaw nga nagbasa og katong si President Johnson, they are not or you are not the authorized person to interpret kung unsa gitudlo sa kasaysayan o unsa gitudlo sa Biblia. Kasi President Johnson, ikaw dili man ka historian, di man mo historian. Ang historian, ang mga libro sa kasaysayan nagtukan na ang Romano Katolikong simbahan, mauna itong simbahan, mawa pangalan sa sinugdan. O niya, ulahin ang ginganlan. It does not mean na Dali ha. Mutanan na ko. Kadali lang. Udot ni, mangutanan na ko. Ay, ulat ta kay recognize. Bro, ulat i-recognize. Bro, ulat to sa bro. Okay. Di ko paabot pa. Okay, niya. Ang term mo One Holy Catholic and Apostolic Church, gigamit na una for the first 300 years. Gigamit na sa credo. Ang Athanasian Creed. Before ang tawag ang after sa Council of Nicaea. Opsi di sa baton. Oh, moto nga duha ka sa baton. So ang gigida ay mga Domingo ang usa. Okay, bro, timbangan sa katarungan. I-mute sa na imong I-mute sa ninyo. Sa baton ng Domingo. Okay. Naitimbangan sa katarungan. Okay. Okay, so last question, bro. Brother Celebran, kay para makahatag ta og katigayunan sa uban. So di wag yun niya ma-explain maayo. Ngari ko sa sunod nga pangutana. Bro, ngari ko sa sunod pangutana. Lisura. Sige. Last nga pangutana nako. Kay siyempre kung 33 AD ang inyong sinugdanan dito sa Upper Rome, ang doktrina ninyo naagi diha pud nang tuiga magsugod, dili kay moabot na og 300 century usa ang doktrina mosunod. Kaning giingon dinhi na sa inyong traditional nga doktrina sa ingon dire, consider the following tradition of the Roman Catholic Church and the year they began. Kaning pag ingong ka nga 33 AD mo nagsugod, unya ngano maning inyong unang doktrina nga prayer of the dead nagsugod naman pagka 300 years. Ang akong pangutana, ang sunod pa ninyo nga doktrina naaman ni diri nagsunod-sunod daghan man ni enforcement Sunday keeping, veneration of angels and dead saints, daghan ni kay diri padung nga 16th century nagsunod-sunod na. Akong pangutanan nimo kung dito mo nagsugod sa 33 AD nga anong ang inyong doktrina ming sunod diha naman pagka 300 years. Mauna i-explain na nga maulhi ba di ay ng doktrina niya mauna ang kanang tinuuhan og himo. Okay, tupad ko. Okay. Explain bro. Mura na ako pangutana. Okay, ang pait lamang good Brad. Kaya ang imuhang tawag ang giguniton nga dokumento karon dokumento sa Seventh-day Adventist. Man, di ka kaplan og tinuod. Dili bro, dili. Ako ni ipasa nimo kay inyo na ning doktrina ako subi dokumento na to nga sige. Bro, nagtubag. Kadali lang, paminaw tayo nagtubag, bro. Ay pamintang kayo, kung mamintang ka mo sanga ta na kay di mamay mamintang ko ka. Okay, padayon bro. Yan mo lang tubag sa bro. Wala na siya mamintang. Okay. Sige bro.
Kamo may nang Sige, luto bro, sa sige, mga bro. sabat keeper. Bro, Yeah, kailan may namintang, bro. Patubaga ang speaker. Okay, go ahead. Mutubag sa ako. Kanang giingon nga prayer of the dead nga gireklamuhan nimo, bantay nga ang mga Hudiyo nga mao tay original nga mga sabat keeper nga di kamo nagabantay o nagahimo sila pag-ampo alang sa mga patay. Gani si Kristo Bro, Pads, para lang madoon, bro, Pads, ba? 53 din, ano, sa 300 naman. Wala ko mag-gusto na ng mga patay. Di ba? Sa 38 akong giingon. Yang ano, pagka 300 years na, mo na i-explain di. Adili, kaya ka nang pagsugod sa doctrine na kay Basir, na. Wala Okay, bro, paminaw lang. Bro, kadali, moderator's time. Bro, Rewel, palihog lang, paminaw lang, bro. Ayaw lang objection, kay wala lagi kay katungod mo objection karon. Kaya nag-apil-apil lang ka. Palihog lang, ha? Sige. Palihog lang. Okay, sige. Sige, Respeto na to ang atong speaker. Go ahead. So, sa first century AD, bisan pa sa panahon ni Ginoong Kristo, naa na sila practice, naa na sila custom sa pag-ampo para sa mga patay. Mabita ko tan-awon nato ang kasaysayan sa first, second of third century na ay mga katakumba nga naagilubong dito ang mga santos, dito sila maghimo o mga pag-ampo. Karon, nganong third century, fourth century lang man ni gawas, mauna siya ang reaffirmation sa mga butang nga gihimo o gipractice ng daan sa mga Katoliko sa first, second, and third century. Mauna ang pagdogmatize o paghatag og final decision kung unsa ang sundon nga So, wala gyud mo doktrina sa first, second, ug third. Okay, dagang salamat sa imong pagkapil-apil, Brother Ruel. Okay. Dagang salamat, bro. Okay, so musingit pa. Okay, so tagtulo-tulo lang taha, wala na tayo pakapin kay daghan kayo ang mangutana karon. Unahon na to si Brother Yesomar sa South Korea, usa ka Catholic faith defender, bro Yesomar, kang Brother Jerry Lai ka mangutana. Go ahead, Yes, bro. bro. Go ahead. Okay. Ako pangutana bro kay haomnis lang tima kay tinuod ba nga ang tinuod nga Katoliko Seventh-day Adventist. Pero kung mangutana ko ka Brother Jerry Laig, Brother Jerry, diya sa gawa 2028 sa buhat 2028, ang iglesia gibilin sa mga obispo. Klaro diya nga diri sa NAB version sa 1 Timothy 3:1 giingon diri, this saying is trustworthy. Whoever aspires to the office of bishop desires a noble task. Pangutana, asa dapita, kanus-an na himong obispo si Ellen G. White ug asa ang iyang opisina? Tubag, wa man siya opisina nga mahimong obispo kay bahay mo sa obispa noon. Kay laki man ang obispo. Unya ang obispo gingon sa unang Timoteo, kuana siya, usay asawa, dili na Romano Katoliko. Kaya ang inyong mga obispo, walay mga asawa. Muna nga, ayaw ninyo nag-angkuna. Out na siya sa kuan, dili na imo. Unya sa mga Adventista po, mga Sabbath keepers na sila, pero ang Seventh-day Adventist, napundar gina sumala sa gingon sa mga apostoles. Kanang gitawag og simbahang Katoliko, ang simbahang Katoliko nga giingon diri sa tuntima, Seventh-day Adventist. Galing lang ginausab na history ana mga gigsunan. Pero sunod bang utana? Okay, salamat no, pero sige di mata pwede makarepute. Kay klaro man dayag nga sa obispo gibilin ang iglesia karon diya sa Jeremias 31:21 kining dalan sa Acts 22:4 o sa 24:14 sa gawa kining iglesia gitawag ni siya dalan. Nga sa Jeremias 31:21 kining dalan nga mao ang iglesia gipabutangan og mga marka. Nya karon kay ang gibinlan sa iglesia ang mga obispo man. Unsang mga marka ang gihatag sa obispo sa iglesia? Ug nusang tuiga gihatag ang tatak o marka? Murot imong pangutana na bro, kay giduha man nimo. Sa usa lang sa. Totoo na pangutana. Para gikuan na ako mga text para Usa mo tuiga. ano kay tunura man kita pangutana. Diretso na lang pagtubag kay ang obispo may gibinlan sa iglesia. Unya sa 31:21 sa Jeremias, ang iglesia pabutangan og marka. Karon pangutana, unsang marka ang gihatag sa mga obispo ug nus-ang tuiga?
gibutaka butangan Palagi na. Oh. Magisgot gani tagmarka nya Old Testament man imong gigamit ng Tagna Jeremias. man na bro, tagna man na sa umaabot. Ay isa nagtubag ko bro. Okay, paminawan. Nagtubag ko ayaw mo sa Paminawan. pa. Maguni debate Sige, god. sige. Oh. Di man siya debate nya musapaw ka wala tay ayo ani. Old Testament man imong gigamit unya sa panahon pod sa obispo nga usaray asawa. Muna nga Sabado gid ang ilang sign anak. Sabado gid na. Kay nganong Sabado ang ilang kuan kay kanang obispo imong gipasabot Hudiyo man na. O dili man na siya Romano. Muna nga ang marka nila na gyud Sabado gyud. Marcos 2:27. Okay. Kung Sunod pangutana. kung ang context sa Jeremias 31:21 ngadto sa mga Hudiyo nusa gitawag og dalan ang Judaismo nga relihiyon. Kay dalan may gisgutan sa 31:21 dili man ang Judaismo dalan man. Ang dalan diyan anak ng Hesus 31:22:14 sa gawa o 22:4. Diya ang dalan gingan lagi iglesia. Ang tubag. Ang dalan bro, gi-emphasize na sa Old Testament, Salmo 119:1, kasuguan na sa Dios. Mao na ang dalan, magalakaw kamo sa dalan sa kasuguan ni Jehova. O dili na kay pabutangan nimog marka kanang Ezekiel 3:8-9, di na sa Hudiyo na, di na sa Romano. Muna nga aron dili mo mahimong sinagoga ni Satanas, ayaw mog apply ana kay sa mga Hudiyo man na. Oh, natubag ang pangutana. Salamat. So, Yesumar. Bro, dili na ta mo kundo kay daghan pa kayo nagkuando na nagunsa. Okay, daghang salamat Igsong Yesumar. So karon mo adto ta sa kang brother Oderf. Oderf kay ganina ra ka nagpanikat ikaw sunod. Okay. Okay, usa ka defensor Adventista mangutana sa negative. Go ahead, brother Oderf. Akong pangutana ngadto kang Brother RJ. Miingon man siya kaganina akong nabati lang. Kadali lang. Bawal mangutana basta dili pakita ang naong kay di ako makita kung sa nakakagwapo karon. Naglaba ko bro. Ha? Bro, nahiwi. Di sa ko pakita bro, kay nahiwi. Okay na. Naglaba ko bro. Sige lang, manlaba ka ni budakot. Padayon. Kaya ang akong pangutana mao ni. Ngadto kang Brother RJ. Miingon man ka gaganina nabatian ako sa inyong debate ni Kuan Brother Jerry nga ang SDA nangiskwatra sa pulong Katoliko. Unya, ang akong pangutana mao ni may ikapakita ka ba nga referensya na ang RCC mao ang original nga Katoliko? May ada kay kapakita o wala? Wala akong pangutana, sir. Naa. Sige, pakita. Basaha. Sige, Naa lagi. magsigag, ingog na niya. Sa kung naa, tuo ka. Napakoy pangutana. Sunod na, wala kay kapakita. Sige, Nagingon ha, pamtawa, nga original Catholic. Ano yung pangutana? May ikapakita ka ba nga referensya nga nagaingon ng RCC mo ang original Catholic? Mr. Moderator, pahilo masa, ayaw ibutang ang imong pulong din kasi kung sinabutang din mo na imuhang tuuhan o sabton. Alia. Okay, Roman Catholicism. Para ato agining tawag imong masahon. Yeah. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure traces its history to the College of Apostles in the 1st century AD. So, ang iyang kasaysayan, ma-trace o tawag anang masubay sa 1st century AD. Karon, kinsa may magtutukod anang maong iglesia kay para makaingon ta nga maoy gitawag og original. The World Almanac in Book of Facts edition 1999. Pag ingon og Book of Facts naaray diferensya sa unahuna ang mga tawo nga mosupak ani. Ani ato ang tawag ining basahon naa sa page 692 nag-ingon
Roman Catholic, traditionally founded by Jesus, who named Saint Peter the first vicar. Natubag at pangutana. Okay. Next question. Okay, salamat sa tubag nga pangutana. Wala ko'y nabati nga ning-ingon nga RCC is the original Catholic. Sunod na akong pangutana. Sa mga referensya nga imong gibasa, unsa ang relihiyon? Paminaw, ayaw pa sapaw. Unsa nga... Okay, kadali lang, bro. Sige, bro. Yes. Daan ako nagsulti ganina, ang imong pulong ayaw isuksok diri sa libro. Ang giingon sa libro, si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika. Ang iyang kasaysayan mag-train. Kadali lang. Ako may speaker. Suminaw ka sa ako ang tubag. Kung nahalangan ka, tawag anang agwantahan na sa guna. Napubulong na ng Okay. Bro, Dili na mo kalang brother, kadali lang, brother. Ikaw may ang dili pwede mo objection, bro. Ang nangutana, una tong rules, pero ang rules na to tanang tubag sa mga speaker atong dawaton but pasabot ana ayaw na lang paghatag og either positive or negative comment, diretso na lang sa imong pangutana. Ana lang man, bro. Okay, speaker panmataron. At ikaduhang pangutana, bro. Sige, bro. Sige, ikaduhang pangutana. Ang akong ikaduhang pangutana mauni. Ang mga referensya nga imong gigamit, mangutana ko, unsay relihiyon sa mga nagsulat niini? Katoliko o dili? Tubag. Okay. Tubag. Every references na anak sila mga contributor. Onya ang publisher, dili na sila pwedeng mudawat og mga information nga bot-bot. Kaya kung mudawat na sila information nga mga bot-bot, langawon na ang ilahang libro. Hindi na pwede nga ang ilang dawaton is bias. So, kadto mga information tuman o sa dili ang author, as long as ang mga ebidensya ni resulta ngadto sa proof na anay proof na mao'y gisulat sa libro, regardless kung sa reliyon ang nagituuhan nila mo o trade kamatuuran. Wala magtanaw so unsay tawag ang reliyon kanang gitawag og kanang author ana. Ang point is ang publisher nga ag-iya sa encyclopedia miuyon na kanang maong iya ang i-contribute na dokumento or tawag ining information reliable at the same time factual. Okay. Last question. Okay, last question. Karon kay religious man ni ang gihisgutan. Ingon man ka reliable ang mga information nga gibasa sa imong references. Kay ni amanta sa religious, matudlo ba nimo ang gisulti sa references diha sa bersikulo sa Biblia? Matudlo nimo dili? Tubag. Okay, tubag. Remember nga ang Biblia naglatid og mga event nga dili kompleto pero kamaturan. Ang kasaysayan ang naghatag kompleto sa mga panghitabo nga wala nalatid sa nagtukan og tawag ining kamaturan. So buo ipasabot kung historical context ato ang tawag anang tan-awon dato nga naay mga wala nga naa sa Biblia nga gisulti sa kasaysayan. For example, kanang buhat sa mga apostoles Kapitulo 2, versikulo 11, kana 1:15 rather. Kanang itaas sa lawat, wa man gibutang dito Romano Katoliko. Pero niingon ang kasaysayan na kanang mga tawhana puro na mga Romano Katoliko, dili 70 Adventist. Kay ang 70 Adventist gitukod lang sa mga kano sa mag-asawa si Ellen Goldwhite o si James White, apil-apil pa si Joseph Page. Okay, dagang salamat, brother inyo. Salamat sa imong pag-apil-apil. Tapos padayon na paglaba. Padayon na paglaba di abi pa og isog ka sa inyong balay. Okay? Sige, mayroon din kas debate isog, labandiram din ka sa inyo. Salamat, brother. Dagang salamat. Okay, mo proceed ta ni brother Junard. Bro Junard, palihog ko sa imong pangutana, mangutana ka kang brother Jerry Laig. Go ahead, bro. Mayong hapon, ako ang pangutana, i-address na ko ni Brad Laig. Sige bro, go ahead bro.
Akong unang pangutana, Hey bro, kaya nagluto pa kong piyaya. Magdali. ako unang pangutana, unsay kalainan sa claim of fact o sa statement of fact? Spelling bro. Meaning. Akong but pasabot. Spelling. Ang sa may pasabot nimo, kahulugan. Unsay kalainan? Oh. Kay kalainan magwi mo Unsay gingon. kalainan sa statement of fact Okay. o claim of fact? Wa ko magpamatuod ana nga kung gipamatudan ang claim. Kay kanang claim, bisan kinsay maka-claim, bisan Romano Katoliko nag-claim. Nya matud pa ni RJ, nya basta mag-claim dili pa na siya makuha nato nga kamatuoran, kay igo pa man nag-claim. Mo na din na unya dili kuno ko kapamatuod pero di kuno kapamatuod ang nag-claim pero ang nagpamatuod doon ang Adventist. Ato pa tinuod kay nagpamatuod man. Sunod pangutana. Ay na lang tanang papilian na gay baron pa nato na siya sa encyclopedia o sa dictionary. Okay, salamat. Kaduhang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist mooy simbahang Katoliko nga tinuod nga gitukod ni Kristo? Talata sa Biblia. Ato ra na mapamatudan kay wa man ko magingon nga basahon nako ang akong tema sa Biblia. Dili nato mabasa litra po litra pero mapamatudan siya sumala sa Biblia. Hebrehanon 4:4. Ang Dios may pahulay sa kapitong adlaw, Jis. O ang tao magasunod kaniya magapahulay kauban sa Dios. But pasabot kanang kauban sa Dios nga ni pahulay nagbantay si kapito mga Adventist na Hebrehanon 9:28. Mo na diha nga siya gigatukod niya na. Natubag, sunod pangutana. Ikatulo katapusang pangutana, naakabay mapakita nga standard reference pareha ni Brad RJ nga si Ellen G. White konektado sa simbahan nga gitukod ni Kristo sa Jerusalem. Wala na bro, kay sumala sa Hebrehanon 11:37 nakadindiin sila ngadto sa kabukiran. Wala na mag-record, wala naka-record ang tinuod nga simbahan niya anang panahon na kay gipanglutos. Mo na nga nitumaw din ha ang Seventh-day Adventist mo na gitawag og Remnant Church. Mga kaliwat sa Katolik nga original nga nagbantay sa Sabado. Diara mong guna na usab ang Katolik sa panahon ni Constantino kapag change na mo na nga na apostasy na sila sa panahon nga nahimo na sila nga Sunday keepers pero sa tinuod mga Sabbath keepers na sila. Mo na ang kasaysayan jud namo nga ang Katolik gikan sa panahon ni Jesucristo, panahon sa mga apostol, mo na ang nagtatak og Katolik. Apan na mga Sabbath keepers pag abot lang dinhi gina-change lang kana siya. Pag change ana mo na nga nakaseparate ang nagbantay sa Sabado, mo nang mga Remnant Church. Mo na among kasaysayan og di ka mo to ana ra sa imo. Okay, daghang salamat. Brother Junard, daghang salamat sa imong pag-apil. Bro, kanusa man ka magpa-schedule, bro? PM lang bro, PM. Okay, daghang salamat. Respeto ko sa opinion ni Brad. Like, salamat Brad. Then, Okay. congrats. Salamat, Brad RJ. salamat. Congrats. Salamat bro. Okay, salamat. Mato tali Peter Pindon, nangutana sa negative. Brother Peter Pindon, aduna kay tulo ka pangutana. Okay, may hapon no, may hapon. May hapon bro RJ. May hapon. Yes. Ako ang pangutana bro RJ. Nasayod ka ba nga ang pulong Katolik universal? Nasayod ka ni ana wala tubag? Ang akong kasayran na ang pulong Catholic na unang gilitok sa obispo sa Antioquia nga si San Ignacio nagpasabot og makaylapon ni kaylap sa tibuok kalibutan at the same time na ay kahiusahan sa pagtuo. So, okay na? Sunod pangutana, kinasayod ka man di ay. Sunod pangutana, kinasayod ka man di ay. Nasayod ka ba nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibuok kalibutan? Nasayod ka na wala? Tubag. Okay, tubag. Ang Seventh-day Adventist nilukop sa tibuok kalibutan, nga murag demonyo pa. Nilukop sa tibuok kalibutan, nagsamok-samok sa Katolikong simbahan na tinukod ni Kristo. Wala katang gingon ni Padre ay ganina ba nga
kangit-ngit ug ang kahayag. Ang kahayag ang simbahan Katoliko kay mo man nagitukod ni Kristo. Ang Katoliko nga naas kangit-ngit katong iya siyawa, mao gito magsamog-samog simbahan Katoliko mo lang Seventh-day Adventist. Last question. Sunod pangutana. Ang lood man kadayon. Sunod pangutana. Sige bro. Okay na? Question. Okay. Sunod pangutana. Sige. Sunod. Kay uyon ka naman di ay nga ang Seventh-day Adventist nilukop sa kalibutan. Uyon nakakaroon nga Katoliko ang Seventh-day Adventist kay ang Katoliko universal man. Uyon kaniya na umusupak tubag. Mr. Moderator. Mr. Moderator, policy of absent na. Bro, tabagal. Policy of absent na. Okay. Ngano man kayo nang nakob policy of absent. Ngano man, sige bro. kay dili tanang kiling-kiling stream. Mabataw ako ang deklaro, ako particular. Number 1, na ay Katoliko na nilokop sa tibok kalibutan, nanudlokop ng bautismo. Na ako isa ko na Katoliko pod nga iya siyawa, nagsamok-samok aning na bautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo mao lang Seventh-day Adventist. Ikatulong pangutana. Okay, daghang salamat bro. Ikatulo na to bro. Daghang salamat sir. Jesus, papa. Bro, nata bro. Nagihap. Okay, daghang salamat Peter Pindan. Okay, so matuta ni brother Esteban. Bro Esteban, palihog ko sa imong microphone basig naka-mute ka. Magapon Brad Parks o sa ato igsoon si Brad Laig. Ang akong unang pangutana ngadto ni Brad Laig mo ni. Nga yan kon maniya nga ang tinuod nga Katoliko mao ang isde. Ang pangutana ko mao kinsay ikatudlo nimo Brad Laig nga imong kauban sakop sa isde nga Katolik sa tuig 200 AD hangtod sa tuig 700 AD sa Biblia o standard nga referensya. Tubaga ng pangutanahan. Okay, salamat sa imong pangutana. Ako nang tubagon ng imong pangutana. Dili na nato na makitaan tungod sa gitawag og lutos. Gruhanon 11:37, nagadindiin na lang sila. Wala na ma-record. Kay ang Seventh-day Adventist usa ka salin. Kanang inyong giangkon nga Katolik, mao na ang kasumpay sa Seventh-day Adventist na usab lang na sa panahon sa pag-change sa mga ni Constantino the Great o sa Iglesia Katolika, pag-change sa Sabado ngadto sa Domingo, mo na nga nasiparit ang Seventh Adventist mo na gitawag Remnant Church, mga kaliwat sa babae apan ang yawa na suko kay kini nagbantay sa sugo sa kinatibukan sa sugo sa Dios. Ang akong tubagan na dili nato dayon makaplagan tungod kay anang panahon na ang iglesia gilutos. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Kay giingon man nimo nga why record kay gilutos. Ang pangutana kumao tubaga. Giyon sa manimo paghibaw nga gilutos ang SDA Catholic nga wa man di ay kay record nga imong ikapakita. Tubaga ng pangutana. Biblical. Sa Biblia adunay paglutos. O nya gari ka sa history adunay paglutos. Nangay ganig pasaylo Santo Papa. Mo na nga adunay mga paglutos o gatong gilutos mga Sabbath keepers to. Mo na nga sumala sa imong hibalan kay gani naa sa gitawag Catechism page 50 dunay pag-usab diha. Sa wala pa na usba 336 AD sa wala pa na usba sa Sabado gyud na. Kay giusab man sa Iglesia Katolika ang Sabado ngadto sa Domingo, mo na hinungdan niya nausab na ang Sabado ngadto sa Domingo, pero sa wala pa moabot na mga Sabbath keepers sila. Kay ang klaro pagkasulti, Sabbath keepers pala tawag ana sa mga tao, no? Sabbath keepers. Mo na akong ikatubag sa imong pangutana. Salamat sa imong salamat sa imong tubag. Katapusan ang pangutana mo ni.
Miyangkon ka ba nga ang iglesia SDA o SDA Catholic miyangkon nga way ikapakita nga mga dokumento ug nagpatuo nga mao ang tinuod nga gitukod ni Kristo nga gisakyan o gitukod ni Ellen G. White o ni James White? Tubag. Tubagan Na po ka na. ipakita tungod kay naama sa Biblia nga gilutos. Na kinsa pa may makasuwat ni ana nga na may kanta god didto nga sa bukid walang papel na unsa ang pagsuwat ana. Muna nga naay mga record sa uban, naay mga record pero mga Sabbath keepers. Ang Seventh-day Adventist diha na namugna nga ngalan nga ikapitong adlaw nagpaabot Seventh-day Adventist sa panahon ni Ellen G. White. Pero connection kami tungod kay gitawag Remnant Church nagbantay sa mga sugo sa Dios. Pinadayag 12-19 na suko ang yawa sa mga kaliwat sa babae nga nagbantay sa sugo sa Dios. Salamat sa imong pangutana. Okay, salamat Iksong Esteban. Antod sa sunod laing antod sa laing pwede ka pong kamusunod o pwede pong ka magpa-schedule kung na kayo nalahon diri sa puro kamaturan. Dagan kayong salamat Iksoon. Matod ni Biblia ang katotohanan kay Bro Dan Masin. Ay, Biblia pasultihon day katotohanan na noon. Bro Dan. May hapon, sorry Yes. sa inyong mga presentation ba pero Okay. Tubag ni sa Katoliko. Go ahead, Bro Dan. Okay na ko. Kaya imong naungban, giganahan ko sa imong porma sa imong buhok kaya ko nipis na. Bro Dan. Kadot lang. Hello. Palihog sa dani mong kamera da ba kay inggit ko sa mong buhok kay baga kayo pang ibabaw. Okay bro. Sige bro. Mangutana lang ko kay ingon manggod ako magdungog ang tubag ganihan ni sa Katoliko nga ang Katoliko dili Adventist mao mo na iyang pagkasulti God. So diha lang ana siya sabtan ba niya ang full Adventist. Correction, Mr. Moderator. Wala bang ko resulti ng Adventist. Wala ko gisulti nga ang Katoliko dili Adventist. Wala po kayo gisulti nga Adventist Katoliko. Ang akong gisulti na simbahan Katolika gitukod ni Kristo. Ang Adventist gitukod sa mga kano dito sa Battle Creek, Michigan. Wala akong gisulti. Okay bro. Sige bro, padayon sa pagpakutana bro. Noted. Magod, abot lang. Siguro nasipiat lang ka, walang ni dungdungan. Pero ako, klaro man sa akong pagkadungog, nga ningingon ka nga, ang Katoliko, di yun na Adventist. Anak man ka. Una mo lang tanah akong pangutana ba. Pero kay ningingon man ka nga, waday ka na lahi, utrohon yun ako, usbon lang ako akong pangutana. Usaba. Ang kana bang tawag nga Seventh-day Adventist, unsa may pagkasabot nimo ni ana? Nila. Ay, di ko Okay. Tungod sa ilahang pagkadismaya kang William Miller kang nagtagna lagi kay man to ang First Adventist dili man kamo. Dili man sa Ellen G. White. Trohon ng tubag kay una ko dunggan. Ayaw kong tawagan kung ako ang tubag. Bro RJ, kadali lang. Nawala imong signal bro RJ dire. Balik ka lang imong tubag bro RJ. Oo, nawala. Ano sa primero ba? Okay. Ang akong tubag simple lang. Kanang giingon nga Adventist, ang akong pagsabot based sa mga standard nga references, number 1 is gitukod lang naglunlong tao. Dili Diyos gatukod ana. Gitukod na sa mga kano dito sa Amerika. Unya gibit-bit lang ang ngalan Seventh-day Adventist ni adtong 1863. Kay before 1863, wa man na sila mailing nga Seventh-day Adventist. Kay si James White, Baptist pastor man to, dili man to Seventh-day Adventist. Manang bot-bot tong giingon ni Brad Jerry Laig nga tawag ining nangawala kay wa ni record. Pastila na maging record si Alexander the Great nga before kag Kristo. How much more kaptong tawag anang iyan ni Kristo na naka-record yun na. Pero di ang mamudawat sa mga tawag anang mga records kay para ma-justify ninyo ang inyong pagboto murag uhong ni aptong 1863.
Kaduha pangutana. Sira man yung bro. Asag panira bro. Wala ko nadiran. Okay. Next question. Yes, Dan. Kadua. Ang ikuhang tubag na ko, Brad, nag-ingon ka nga, ang nagtukod sa Adventist Ellen G. White. Siguro walang nimo nasabtan akong pangutana, kaya akong pangutana ang imong pagsabot sa pulong Seventh-day Adventist, wa man ko nangutana kinsay nagtukod. Ang imo bang pagsabot sa pulong Seventh-day Adventist, unsay pagsabot nimo ni ana? Okay. Ang akong tubag simple lang po. Dili importante ang akong pagsabot. Nga naman kay pwede ta maglalis sa akong pagsabot. Kaya lahi man po na imong pagsabot. Kung muhatag ako ang pagsabot, posible nga maglalis ta. Muna musandig ko og mga libro og mga ebidensya, paghatag og prueba nga kanang pundok nga imong gipasakupan, tinukon lang nagkano. Tinukon lang nag-Amerikano ba? Way kalabutan ng Kristo. Una-huna ra na niyo inyuhan ang istorya kanang ingon sila nga salin. O tawag anang remnant. O salin kung sa kuan pagkanon pa na mumho. So dili pwede. So ang ako panguna-una, dili ko muhad ako ang private opinion nga naman kay trabaho namo mga Katoliko ang pagsultis tinuod. Muna ko sandig ni og mga libro, mga ebidensya nga nagtuk-ano tinuod kay para makatuod mo kung sa tinuod nga kanang maong Seventh-day Adventist dili na iyang Kristo oy tinukod na ni Ellen Goldwhite og sa iyang bana. Mag-asawa tag iya na. Okay, last question. Last question. Sige. Matot nimo ang dili ka makasulti kung unsay naa sa imong hunahuna kay ang imong isulti ug unsa ray tinuod. So sa ato ka kay Excuse me, Mr. Wa man nimo nasulti. Okay, kadali lang bro. Kadali lang bro. Yes bro, RJ. Akong kuan wa nimo na apsi ang ako ang tawag anang gipamulong ba. Akong gisulti dili ko nihatag. Dili ko nihatag ako ang opinion. Okay, kadali bro. Pwede ko kumuhatag sa ako ang opinion, pero naamanta sa di ba ayos naamanta sa tawag ang hawanan katuuran. Mo na ang ako ang isulti, dili ako ang opinion, kaya ako ang opinion posibleng tama, posible pong mali. Manang musandig ko mga libro, musandig ko mga facts kumbaga, aron tuuhan ako og tuuhan nimo. Kaya kung musandig og libro na naik mo sa tuuhan nimo tuo, na diferensya sa utok na. Okay, last question, direct question na lang bro. Direct question na lang. Okay, direct question na lang bro. Direct question, matod nimo dili ang imong dili ka makasulti kay ang sa unsay pagsabot sa Seventh-day Adventist sa imong kaugalingon kay ang imong isulti ang kanang tinuod. Sa ato pa kay di ka makasulti sa pulong Seventh-day Adventist sa imong kaugalingon kana diay na imong gihuna-huna dili na tinuod kay di nimo mosulti. Wa gid mo ma-apsya nga ko ang gitubag ba. Wa ba ko nagsulti. Wala man ko nag-ingon nga nisulti na gani o karon. Ang punto nako ako ang opinion. Kaya ang atuwa dinhi is Walagi. Facts man ang atuwa dinhi dili man opinion. Kaya kung opinion adi na lang ta mag-irgo diri. Mag-share lang ta tong opinion ug mauhon. So ang point nako kung unsa akong opinion ako ana, kung unsa ang imong opinion imo ana, ang point ko dinhi is ang facts. Ang tinuod ba ang kamatuoran kay para masabtan nato nga kini atong duha ka managlahing opinion mag-abot nis kamatuoran kung unsa gisulti ni anang maong libro. Dili man pwede mag-create kung ato mag-create mo imo pas ana o 70 Adventist mingon mo mo ni katulig tinuod buot-buot man na inyo ha lang istorya. Eh ang tinuod usa lang di ka simbahan Katoliko nga mao nang Romano Katolikong simbahan. Wala mo'y labot na niyo ganina squatter ng Seventh-day Adventist. Okay, daghang salamat Dan Maasin sa imong pag-apil-apil bro. Madayon inyong debate ni Brother Jando karon pitsa Gis tama? Sa 11. Sige. Good luck sa inyong debate. Okay, so kita ta didto pohon. Okay, daghang salamat. So karon moadto ta sa mga nabilin. Bro Jerry, wala naman mo balik si timbangan sa katarungan.
mabalance unta to pero dawaton na lang taning tulong nga nabilin nga Katoliko kay basig man luod ni amigo ra binimo ni isa mo nang giulahin ako ni Sis Talward kay amigo ra ba mo ani? Bro Earl, ikaw ang mangutana. Bro Earl. Bintis na Salwat. Bro Earl. Bintis na bro. Paki-open sa mong camera, bro. Okay. Sige, madali. Go ahead. Mo tong akong kamera nuwa man. Tama na, dili Romano Katoliko. Dawa na bro, kay ang Katolik mo bitang gidaghan nag-claim ni ana sumala sa Encyclopedia Volume 11 tungod kay daghan nag-claim ni ana nga Katolik pero ang nag-claim po nga mga uban Katolik wala pa kalokop. Okay lang nakalokop kay Katolik man gyud. Pero dili lang may nga relihiyon nga Romano Katoliko kay ang gitukod ni Kristo kon Roman Catholic Church. Mo bitaw daghan nag-claim apil ang Katoliko, Romano Katoliko nag-claim sad. Sunod pangutana. Pero di lang Romano Katoliko. Namimbro to sila sa bro, namimbro to sila sa Katolik kay di man to sila Katoliko kay naraman to sila sa usa ka nasod. Ang pulong Katoliko universal man. Mo na nga namimbro lang bisag ako dili. Bisag si Roland Parks di man na Katoliko kay naraman na sa Davao. Namimbro lang siya sa Roman Catholic. Oh. Pero taga Davao na siya din sa Katoliko. Di lagi to sila. Membro lang to sila sa Catholic nga gitukod ni Kristo nga gi-claim na sa daghan pati Iglesia Romana Katolika nag-claim Christian kami. Mo na diya nga depende na lang na sa atong doktrina o kinsay mahaom. Kay puros man nag-claim, ang Katoliko nag-claim. Mo na. May mali bro, wala na mo masabti. Kay kanang Roman, di man na pwede. Naay sa mga basahon dire ang Roman Catholic, contradict na siya. Kay di man na pwede ang Roma makatolik. Ang doktrina, ang mga tao, pwede na siya naglukop. Pero di mo na nagpasabot nga ang Roma mo'y Katolik. Ay saan niya, nagtubag pa ko bro. Nagtubag pa ko bro. Mo na nga. Ang Roman Catholic, contradict na siya kay di man na pwede nga ang Roma mo'y mahimong Katoliko. Kay ang Roma usara man na kanasod. Ang mga tao nga na-converter sa mga apostoles gikan sa tibuok kalibutan ginaan man po'y Amerikano ana lisod po dog tibuok kalibutan. Sumala sa Pinadiyag City 9 nga ang tanang nasod may maluwas. Mo na nga tanang nasod apil na ng Amerikan niya na di naman gud ipangilabot ni RJ Ellen G. White kay Amerikano. O na kaluoy po di Ellen G. White nga hukman na ni RJ. Witik po ko gamay ha, gay witik man na siya gani ha. Okay. Last to nga pangutana. Okay. Last. Dagang salamat. Isoong Earl. So karon mo proceed ta ni brother Rojan Clyde. Okay, so bro Rojan. Okay, may hapon
Sir Laig, madunggan ko ninyo, sir. Oh, badunggan pero gusto. Oh, bro, hinay. Palihog ko sa imong naong bro kay para makita na to bakit sa mas gwapo. Ikaw ba o si Stalwart? Bro Rojan. Okay, sir. Dunggan ko, sir. Okay. Kana, mas gwapo na kay Stalwart. Ayong palungay mong kamera. Go ahead, bro. Go ahead. Okay. Ang una na kong pangutana, sir. Pareha mo bro. Ang una na kong pangutana, sir. Di ba ang tema pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang matuod nga simbahang Katoliko. Unya sa referensya nga imuhang nabasa nga sa wala pa ang 11th century naanay naggamit sa termino nga Catholic Church. Matawag ba nga tinuod ang Seventh-day Adventist Church nga simbahang Katoliko nga naa na may unang nagamit sa termino nga simbahang Katoliko? Oh, tinuod na siya kay kanang una, nagbantay na sila ikapitong adlaw kay diha man na nagsugod ang Domingo panahon ni Constantino. Mga 7th day gyapon ang ilang gibantayan anak bro. Kay nagsunod man na sila sa Dios, Hebrewanon 4:4, Hebrewanon 4:10. Nagsunod sila sa Dios. Munang matawag sila 7th day, unya nagpaabot sila sa Ginoo Adventist. Mo nang gipasabot diya, daghan nag-claim niya anak bro. Apil ang Romano Katoliko anak. Okay. Sunod pangutana. Diba sa history, ang unang nagamit sa terminong Katoliko mao man si San Ignacio nga taga Antioquia sa iyahang sulat ngadto sa mga Kristiyano sa Smyrna. Ang akong pangutana, naabay koneksyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang nagtukod si Ellen G. White ngadto kang San Ignacio nga taga Antioquia? Kakunik na sila tungod kay mga Sabbath keepers mangud ang mga kaparian sa una. Diha ra na nausab Domingo na sa panahon ni Constantino. Gi-change na siya 336 AD sa Iglesia Katolika. Mo na nga Domingo na sila. Mo na nga kon nagsabado pa ni ang Iglesia Katolika kron Romano, murag naa ako dire ba. Oh. Kay mao man na ang koneksyon nga naghupot sa timaan sa Ginoo. Gagi usab man gud naas inusab mo na nga wala gyud ko diha tungod kay naa man gud sa nabilong sa inusab nga Roma sa Katolik. Wala tay usab-usab, diretso na unta. Kay kun diretso pa ni ang Katoliko nga nagbantay Sabado, unya naghupot sa mga gidili nga mga pagkaon, mo na ang tinuod, bro, ang tinuod lang. Mo na nga sa panahon nga nasukwahay na ang iglesia, nahimo na siyang bigaon, nagsakay atong nagsakay siya, mo na nga nausab na siya. Sa diyang nausab siya, wala na ko. Nanami sa salin nga iglesia. Sunod pangutana. Okay, sir. As Pareha ba ang Sabbath keepers sa first century ug ang Sabbath keepers nga mga Seventh-day Adventist Church? Pareho ra bro kay ang gisunod nila ang Julian calendar ug ang Hebro maoro man weekly ra man gihapon. Mo bitaw sa panahon sa Roma, ang Saturday sa Roma na siya. Na ako istorya na sa Roma. Unya sa Hebro kay natunong man pong ikapito ang Saturday Sabat. Shabbat. Mo na nga maoro gina sila bisan sa ato dinhi. Maoro gina sila kay weekly man ato, dili man nag-ihap ta og kining pizza kundi weekly cycle. Pagabot Domingo, padong na po nagsabado, Sabado, Domingo na sad ana. Tiktuyok ra na siya. okay. Salamat kay Dagang bro. salamat Igsong Rojan. Karon mo ato ta sa kinalasan, the last man standing, brother Stalwart. Lisod ra ba ni mungutana Stalwart? Ay hapon bro. Bro, kaon sa bro. Hapon ninyo duha bro, RJ Bro bro. Stalwart. Dire og bro Roland Parks. Hapon. Apit ta gyud ko malug ginulat ambot nga gipaulahi ko ani ato ang Bawal mangutana So, basta dili magpakita og naong bro kay wa nalibang ko, nalibang. Naong, pakita tag naong kay Bro, ay laglisura, bro. Nagkaon siya. Ambot ko kalibangon, Saludar hilulay. ko nimo bro. Ay laglisura bro. Ge una pangutana kay bro. Actually pangutanon ako ni silang duha. Una pangutana kang bro Jire. Para di ba? Jire.
Kana. Niangkon man gyud si Bro Jerry. Adventist gyud bro. Niangkon man gyud si Bro Jerry nga Katoliko gyud ang mga iglesia del Septimo dia. Katoliko gyud so gyud kay Katoliko kaya ang pag-angkon. Naman ko gigunitang basahon, ipay nako ni, basahon nila bro kining sa pag-angkon sa Biblia, Eskwela sa Batika, sa page 194, nag-ingon man sa dinhi. Dili kita mogawa sa atong dalan aron mumalmal sa mga Katoliko. Diya sa mga Katoliko adunay mga matinud-anon nga mga Kristohanon nga naglakaw sa tanang kahayag gabidan ag kanila. Ako pangutana kinsa man ning Katoliko ha bro ang inyong giingon? Kamo ni o ang lahi nga Katoliko ni? Lain na kay daghan man gud nag-claim bro na ay Roman Catholic, na ay Orthodox, na ay Christian Church. Kanang giingon din na Ellen G. White nga dili makmakon sama ninyo mga buutan. Di mo angay makmakon pero katong mga bulasdog mo ti angay makmakon kay dili ba kuan ba dili friendly debate ba? Binuang ba estilo ba? Mo na nga kamo gyapon na bro, Katoliko bro, naay mga matinud-anon, mga buutan. Ay alam mo kabalaka kay naagi apoy kaluwasan diya, bro. Mo na isulti ni Ellen G. White, mo bitaw nga di kay kumumakmak nimo. Okay ra kung naara ka diya. Basta matinud-anon lang gyud. Salamat bro, di na ko mobalik sa sa SDA kay maluwas pa pud ay may Katoliko. Kao na lang kog baboy. Okay ra ka diya bro. Sunod pangutana bro, Jerry. Okay ra ka diya bro, pero tan-aw nimo bro nga murag apiki na. Balik lang ka. Sige bro. Pangutana, dinhi sa libro ni Pastor Garay, kining ang pagtuon sa propesya ni Daniel. Ako nasayod nga kaila gyud mong Pastor Garay. Sa page 116, mayon sa dinhi. Sumala sa maong propesya ang tanang mga tao musimba sa mapintas nga mananap gawa sa mga tinuod nga nagsunod sa Dios. Sumala sa gipadayag, posible ka kini mahitabo. Ang musimba mga Buddhist, Islam, Hindus, Protestant ug Catholic. Ang pangutana kinsa man ning Katoliko ha? Kamo man tingali kay nag-ingon man ka nga Katoliko gyud mo. Dili na kami kay Adventista mang author. Si RJ na, si RJ. Okay. Dili na ikaw bro, si RJ. Salamat. Kay ang author Adventist man, lisod po na yun. Salamat. Salamat mo. Tana diya kay Brad Archino. Last pangutana. Mayong hapon nakaadto man si Brad Archie diri sa una, murag 2017 tingali di as plaza na mahayag na sila Bro Archie Plaza sa una diri Jinsan. Utana na ako na kay Brad Archie. Ako pa utana Brad Archie. Kining mga tao nga walay titulo. Kining mga tao nga walay titulo, unya moangkon sa mga yuta nga titulado. Unsa bitawag ana? Katong gilito ko ganina, squatter, parehan nga sa badista. Ayay. Sige bro, salamat para to. Bahaw man. Okay, daghang salamat. Ay bahaw bro. May amigo na gud ta. Okay, salamat bro. Congratulations Salamat. Daghang salamat. Bro Roland. Okay, daghang salamat. Bro Roland. Bro. Yes. Ay, congrats na ko ning duha kay mga amigo man ako ning si Brad Jerry, amigo na ko ning congrats ninyo duha sa debate, way daog, way pilde, ang Ginoo mo'y padaogon nato. Salamat. Mga argumento ray mulusot sa daog. Salamat bro. Sige. Okay, daghang salamat tigsoong Brother Stalwart ug sa tanang mga nag-apil no. Daghang kayong salamat. Katong nauhay nga musulod na ay duha ka buok musulod, isa ka Katoliko si Brother Ronnie Espiritu bro ba og si Brother Jerle, mula na lang ako pasudla kay hapon na panlaw ko kog baboy. Okay, so daghang kayong salamat sa mga nag-apil ha. Hantod na lang sa sunod higayon apil gyapon mo. Pero dili ko once again kay moadto na ta sa atong tanang member sa LCA International, pwede mo
pwede mo muhatag og tema sa kuha para i-disseminate ato sa atong 3A media mga debaters, no? Or kinsa nga modawat diya nga mga non-Catholics. Okay, so daghang kay salamat. So mo-proceed ta sa atong final stand. Aduna kini 5 minutos lang. Ang muna muhatagan ni ang atong negative side, usa ka member o usa ka banggiitan nga debatidor sa Lay Catholic Apologists International. Walay lain, brother RJ Sino. Kayong salamat Mr. Moderator sa akong kaatbang magikan sa Seventh-day Adventist. So nindot kayo ning debate ngano man tungod kay nagpagawas ta sa mga nagkadaiya ng mga ebidensya ug mga punto aron pamatud-an ang butang nga gusto natong ipagawas na tinuod. Pero ang napakyas lang akong kaatbang tungod kay siya untang alternatibo na unta niya ang burden of proof pero wala man gid niya na provide puro raman claim niya pagkahuman puro raman tawag anang non sequitur kanang maghaom-haom sa pagsabot sa Biblia, never nag-present og mga dokumento sa paghatag og prueba nga ang Seventh-day Adventist mo ni ang simbahang Katolikong gitukod ni Kristo. Og ang nindot ng manggod-ani, tungod kay admitido karon ang bag-o nga mga Seventh-day Adventist na ang simbahang Katolika gitukod ni Kristo. Ila sila musugot nga Romano. So mo na ang tawag anang punto, pero kung atong ang tanawon, there is only one Catholic Church nag-exist gikan sa 1st century until sa 11th century nga nagbit-bit anang pulungang Catholic Church, maora na ang Romano Katolikong simbahan. As I've said earlier, maningon ko nga pag-abot sa 11th century, daghan naman mga squatter, unang tawag anang daghan kay nag-angkon, usan ni si Brother Jerry Laig. So ang nahitabo is ang kamatuoran man gud dili nato na pwede tumuan. Nalatib na sa kasaysayan, di nato pwede lubagon ang kasaysayan basta pang gigingon ganina ni migo na to Jerry Laig nga tawag anang wala naka-record ng mga dokumento sa kadakong bakat. Ngano man kay ang 1st, 2nd ug 3rd century Christians na ay mga Katoliko, na ay mga Kristiyanos at pang-ihaw og na-record na og kinsa ng mga Kristiyanuha until na nahitabo sa pag-abot ni Constantino. Nya si Constantino wala giusab. Wala giusab si Constantino nga tudlo sa Iglesia Katolika kundi naghatag siya og religious toleration sa tibuok empire. Mao nga pag-abot ni Emperor Theodosius ni atong 381 to 391 AD nahimong state religion ang Christianity sa tibuok Roman Empire. So buti pasabot ang claim ni Brother Jerry Laig from Seventh-day Adventist na nawala wa na tawag anang record usa kana ka alibay. Ang alibay, it is a loser's argument. Kung sa tawag anang sa korte pa na ay mga libro nga mga ebidensya man akong challenge ang tawag anang tanang mga member sa Seventh-day Adventist kanya nanimati sa amo ang tawag ining debate karon. Tanawan ninyo, basahan ninyo ang tawag ng mga libro sa kasaysayan o kaning mga libro nga nagtug-an og mga facts. Makita nato nga ang Seventh-day Adventist Church number 1 dili gyud na mao ang simbahan Katoliko o sana ka sekta og pundok nga buak gikan ni William Miller. Ikaduha, kining Seventh-day Adventist Church usa ka pundok nga diin tinukod og kano, dili tinukod og Kristo, dili tinukod nga gikan sa Israel. Ikatulo nga punto, ang Seventh-day Adventist Church nagikan nagsugod sa Amerika. Wala sa Jerusalem nagsugod kang Kristo sa Jerusalem nagsugod. Og mosugot og sa dili anong kaatbang kanang tulo ka mga requirements nga mamahimong paghatag og prueba na ang usa ka simbahan iya ni Kristo nakapasar ang simbahang Katolika, Romano Katolikong simbahan niya. Ngano man kay dako kaayo ang pagtan-aw sa gitawag og mga Kristiyano sa Roma kaniadto. Ngano man gawas nga mao na ang center of civilization, maupod na ang lingkuranan sa office sa mga pangulo sa gitawag og mga apostol nga mao si San Pedro. So, mingon na pud na sila nga wala man na sunod og tawag anak ko, debatihan na pud na sa gitawag og sa sunod. Sa wala mga higala o mga igsuon, makita nato nga niining mo ang debate. Instead, ang affirmative side ang mag-present o mga dagkong mga ebidensya, nahitabo nga napakya sa akong kaatbang. Ano man, number 1, nihatag og putos bulat. Ikaduha, pagkahuman, nagbasa og standard reference. Pero ang problema, aron dili sa mapangka, dili niya tawag anang tarungon o tiwasog basa. Kamuto ganina, ipangitaan ako unsay volume, unsay page. Kinaamang ko adto, volume 11. Gikan sa volume 1 hangtod sa volume 16 na ako sa Encyclopedia Britannica. Volume 11
walay tawag anang kanang sana walay article dito, walay article dinhi nga Roman Catholic Church. Ang Roman Catholic Church naa sa Article 15. Unya ang term Catholic naa sa Article 3. Article 3 or Volume 3. So murang tingala ko sa Volume 11 ni Brad Jerry Laig, kita na ko oy na maka mo naggipangitaan na ko og libro dili makapakita sa libro ngano man kay kabalo ko nga ang iyang gibit-bit putos bulat. So mo na mga higala og may igsuon pohon og makagdebate. Lesson learned. Okay. So bro Roland, magpasalamat ko na ko nimo. Yes. Pasalamat ko sa tuang tawag ining kaatbang o sa tanang nanimati ni ining maong programa o sa mga supporter pod sa Lay Catholic Apostles International ilabi na ako ang boss nga tag-iya sa Panadero. Kung naamoy diha ra ba sa Samal bro Roland bag-o nag-abri ang amuang branch din ha. Pwede nimo tawag anang atuon niya pagkauman. Pwede ka palit og mga lami ang tinapay o mga lami ang cakes. Daghang salamat og maayong hapon og Ecclesiam Servire at Freedom Catholic Defendere. Okay, daghang salamat daghang salamat Sir RJ Sino. Ug mao kato ang final stand sa tong igsuon nga si Sir RJ Sino sa Lay Catholic Apologists International. So karon adto ta sa atong affirmative nga muhatag sa iyang final stand. Usa ka membro sa Seventh-day Adventist Church, usa ka membro sa 3A Media ug usa ka defensor Adventista. Siya ang Uran Brother Jerry Laig. Bro, nakamute ka bro, Bro Jerry. Okay, salamat bro. Okay. Salamat po kay RJ nga putos sa buwad. At least di gini siya putos sa buwad kay naman siya sa computer. Para bro. Napod siya dire sa okay. The Roman Catholic Church is heretical, schismatic, have not renounced their claim to the Catholic city. Puros ni sila na puros nag-claim. Muna nga ang istorya mga kabaglao, mga kaigsunan. Ang gilitok sa 33 AD sa history, Catholic Church lang. Kung sa logika, kung ang Romano Katoliko mao pagyud ang matuod sukad pa sa mga apostoles, nganong i-claim pa man nila? Dili na unta sila mag-claim kay ila naman na. Pero kay ni-claim sila kauban sa mga Christian, kauban sa mga Orthodox, kauban sa mga Protestante, unya gi-accept. Mao na nga unsa man ang kasaysayan sa Seventh-day Adventist? Ang kasaysayan sa Seventh-day Adventist gikan sa mga apostoles, kaya ang mga apostoles mo na'y nagtukod og simbahang Katoliko. Unya, padulong na ngadto sa pagpanglutos, diha na gilutos sa panahon sa Dark Ages. Sa diha na giusab na ni Constantino ang adlaw nga Sabado ngadto sa Domingo. Sa diyan gi-change na aduna siya gitawag og lutos. Sulod sa 1,260 ka mga tuig. Grabe kataas ang Dark Ages. Unya kung imong tanawon ang mga kasaysayan, mga Waldenses na nagpanago-tago sa mga kabukiran, sa mga langob, ang uban gipamatay. Mao na nga kanang Katolik nga na butang din ha, kasumpay na siya sa Seventh-day Adventist. Kay ang kasumpay sa Romano Katoliko ang inusog naman, Bro RG, no? Muna nga mahigmata budon tata. Kanang inyong karon nga Romano Katoliko, kang Constantino na nga inusog, gi-change na pod. Sa ato pa, na wala mo sa original, naa mo sa mga inusog. Kay kung wala pa na usba sa 335 AD, Sabado ang ilang gibantayan, kay 336 AD mo may pag-change sa council. Sa Sumalas Catechism, page 50. Sa diyang giusab, kay kung wala pa na mausab, mao na siyang connection sa Seventh-day Adventist. Dili mangguna siya pangalan sa iglesia ng Katolik. O dili na, diya ra na ginganlan gud nga one holy Catholic.
Dili na pangalan ko na siya. Description na siya nga ang iglesia mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na nga ang salin mga kaigsuonan bisag giluto sila mulukop gihapon sa tibuok kalibutan. Mo nang gipangutanan ni Peter Pindon nga nilukop ba? Kay nilukop patawag gyapon siya Katolik. Pero dili ganang Katolik nga sama ni RJ. Romano Katoliko man na sila. Oh, Katolik gyapon dili na mo na gi-accept na siya sa encyclopedia, no? Gi-accept na nga kana Katolik tinuod na siya. Oh, ang ato lang basihan ini nga mahimo gitang matuod jud ari na tas doktrina. Ari na tas doktrina. Kung ganang imong doktrina tinuod ba na kini akong doktrina tinuod ba ni kasumpay ba ni sukad pa sa sinugdan. Diha na ta magdaog. Kay kung magisgot tag Katolik daghan mamuklim niya na kita tanan may muklim niya na. Kay labi na nga mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na nga mulukop sa tibuok kalibutan makaklaim na pud niya na nga Katolik. Kay nilukop naman siya. Oh, dili na nimo mapugnan. Kung mulukop na matawag na nag-universal sama sa Seventh-day Adventist. Nalukop na. Mo na matawag siya matud padre sa among presidente. What did President Neil C. Wilson say in 1981 when happened? There is another universal. Nagsadyang nilukop na ha. And truly Catholic organization, the Seventh-day Adventist. Adventist Review, March 5, 1981, page 3. Wala ko magtumo-tumo nga kasumpay gini sa gisulti sa among mga pangulo. Wala nga ako-ako ra. Oh. Sumpay nga naman, sila nahibalo nga nalukop na sa tibuok kalibutan ang Seventh-day Adventist Church. Nga matawag siya nga tinuod nga Katolik kay sadya nga mga apostoles, mga Sabbath keepers, maumang gihapon ang mga Seventh-day Adventist. Kasumpay gihapon siya. Kaya kung dili pa Sabbath keepers, dili siya lutoson. Salamat bro. Okay, dagang salamat brother Jerry Laig sa Seventh-day Adventist Church. Ug mao kato ang iyang final stand mga kahigalaan. Okay, ug dili natapos ang atong debate karong hapuna. Daghang kayong salamat sa inyo. Shout out ko sa akong classmate si Reverend Father Everhard Kahilog. Historical revision is a crime. I think distorted an historical dateline. Okay, according to Father Kahilog. Daghang kayong salamat pad sa imong pagtanaw sa atong debate. Shout out kang brother PJ o kang Jean Hadroke. Okay, so daghan kayo kung i-shout out pero perting daghanan ninyo. Orot atong oras ug wala na pud tay oras. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Moadto ta karon sa pagpasalamat. Brother Jerry, pasalamat na sa atong mga nabilin nga mga nagtanaw sa atong programa. Salamat kayo sa nagtanaw. Salamat sa Bro Roland Pards sa imong paghatag og oras nga na disturbo ang imong sa atong mga negosyo ani. Atong mga negosyo wa nang pagkaluto og piyaya ani, no? Oh, gani RJ. Thank you very much RJ sa sir sa imong pagtumutuod may tungod nga na. Siguro daghan nang makakaton ining ato nga gihimo. Okay, thank you very much, bro. Okay, iksong RJ. Salamat na bro. O basig na kay i-promote nga mga sponsor dia og mga channel nimo. Go ahead, bro. Salamat kayo, Sir Roland, sa inyong paghatag kayo sa Katbang, Sir Jerry Laik. Dahil po tayo nakatunan, hindi maong gitaw o ibatiha. Salamat po kayo sa mga nanimati o nagasubaybay ng maong gitaw programa. Kung wala ka mo, useless din ako ang gitaw program. Sa kuang mga actually nag-live ko sa kuan sa ato ang isa ka linya na ay mga daghang mga nag-comment ni sa ato ang isa ka site niya pagkauman na mag-thank you ko nila. Ako ani isa sa is mga gyud after ani sa magpadayon ng lahat ng mga stream. Salamat kayo and sa Padre Rodek Shop tayo sa mga among tinapay kay dito dito sa mga tawag ng tindahan o pagpalit sa mga mainit o mga tinapay o kung namin mga okasyon na ay tawag din ng nindot at ng mga tricks na maitid kayo at the same time pala. So katulang, daghang salamat kayo sir sa imo ang paghatag ngayon. Salamat bro. RJ, pwede ba na ako gamiton nimong pangalan para maka-discount ko sa panadero? Di, naay tawag ang mga taga-adlaw na sila mga discounts ng mga cake sir. Pwede.
Bitaw. Okay, salamat kayo. Bro Jerry Laig, basig na gusto mo order online sa imong piyaya. Lami ra ba na imong piyaya, bro? Palihog ko, bro. Isay pwede tawagan. Sige bro. Thank you bro. Ato ra nang ipahigayon dire bro. Pahigayon ra na to. Hindi lang sa ron kaya way makita. Karon kaya way makita. Sige, bro, salamat. Sa ato mga tigtanaw mag-subscribe po mo sa Purok Kamatuoran o sa ato nga kuan kini sa atong pagutingkay sa Kamatuoran o kini Jerry Laig 977 na. Ang hinaot ko nga parehas na nining Roland Pards. Nga nanay imong mga kuan bro, nang nanay imong mga advertise tulo ka po. Ayo. Okay. So, sige bro, thank you very much bro. Salamat. Congratulations both of you, Brother Jerry Laig ug Brother RG Zeno, sa inyong very successful nga debate. Okay, ug hantod diri na lang kataman akong hangyoon ang atong negative si Brother RG Zeno nga muhatag sa iyang closing prayer. Bro RJ, go ahead. Sana palihog, salamat sa mahan, sana ang Espiritu Santo. Amen. Mag-iaya sa Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo kaming makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maria, di pa nang mawalay sila, ikampo kami, alidangok kanimo. Ang tanang mga wala, alidangok kanimo, ilabina ang mga maskul, ang itugyan. Salalan sa Pahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, o hantod diri na lang tataman mga kahigalaan. Kini ang inyong Purok Chairman sa Purok Kamatuoran, Brother Roland Pards, manamilit kininyo nga paghigugma, grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo. Yan ang gibilin kanato ato kining puy-an kauban niya og dalaygon ang Dios. Ave Christos Rex.